Nagkasari ka, nga di mo kami pasagdan. Nagasari ka sa mga pulong mo, nagasari ka kanamo, o Ginoo. Nagasari ka, nga di mo kami biyaan. Nagasari ka, nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagasali ka, nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanimo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang, apa ng pulong mo, o mga saan mo kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanimo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Pastor King on air. Hi, hello, maayong gabi sa tanan ng mga kaigsunan, sa tanan ng mga tigpaminawan din sa Shine FM 95.9 o sa Shine FM 101.3. Good evening kaninyong tanan sa tanang kasunod og naminaw. Happy day mga kaigsuunan ka. Okay, welcome now pad sa ato nga panaguban kaninyong tanan nga mga naglantaw. Naminaw ining oras sugtak na sa kagabhion, pulong sa Ginoo ang atong madunggan og mabatian. Okay mga kaigsunan, enjoy and stay blessed lang yun diha. Kumusta? Sa ngalan sa tibok pwersa ni nga mao nga Sibianan, sa labing halangdong Dios nga tuwa sa kalangitan, og sa ato nga mga staff, og sa ato nga mga sister radio stations nga naga-hook up mga kaigsunan, og sa ato nga mga pinangga kayo nga mga kapasturan, nga mga higala, kauban, amigo. Mayong gabi kaninyo nga tanan, uban-uban na sab kita ining sayo sa kagabion. Okay, ang Dios magapanalangin magatag kaligon kadasig kanatong tanan, padayon kita sa mabulaton nga makalangit og atong tinguhaon nga mas malipay pang Dios sa matag adlaw mga kaigsunan. Okay, sa ato nga pagpadayon mga kaigsunan, moadto kita sa pangabli nga mga pagampo mga kaigsunan ko. Ama na mga langit nun, salamat Lord sa kadaugan, kalampusan nga mong nabatunan, ining oras sugtak na sa kagabihan. Lord, salamat kayo. Nga ikaw nagaproteksyon ka na mo adlaw gabi, nagagiya ka sa among nga kinabuhi, bisan asa kami moadton sa among bukabuhaton, naa ka nga Dios nga mong katabang og kaubanan. Father God, akong ginatugyan, ginasalig di kanimo ang tanan, ginayokbo di kanimo ang tibok na akong kinabuhi.
kalaglawas ug espiritu nga mahimo ako Lord nga takus ug ngayan sa pagpadayon sa bulaton nga makalangit. Lord, sa tanang naminaw, sa tanang galantaw karon nga na silang panimalay bisan asa man silang dapita, giniyahan sila sa balang espiritu, mahimo silang lig-on ug kusgan sa pagpadayon sa bulaton nga makalangit. Thank you Father God, ining oras ug takna sa kagabion, sa tanang naglantaw, sa tanang naminaw, sila nga mga radio sets ug sa Facebook Live. Thank you Lord, may buhaton og mahimuon ka sa ilang kinabuhi. Thank you Amahan. Kining tanan akong giampo pinagis mga anak nga mga Jesus Kristo luwas, kitang tanan magaingon. Amen og amen. Hi, hello mga kaigsoon ko, mga pinangga ko nga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kagabion. Mayo-mayo nga gabi ug kumusta naman mo dihang tanan. Magsugod tag pangumusta sa atong mga viewers. Ni Ninyo Istaniel, pa-shout out Pastor. Mayong gabi ni Brother Ruel Sanipa. Mayong gabi diha Pastor. Ni Jim Rex Matuog Familiar. Salamat kayo. Good evening Pastor Kim, watching Diris Lunasan Pakuan Himalalod. Gikan ni Hosea Noel Tudlas. Live now at 101.3 Alcantara. Bidia Pastor Kim. Salamat na Pastor Junrel. Kumusta na mo diya ha? Kumusta na mga taga Cebu? Og sa tanan tong mga kaigsoon na diha nga naminaw, kumusta og maayong gabi? Gikan ni Brother Armando Inglaterra, maayong gabi. Pastor, request kog song gipangga mo ako. Salamat o God bless sa imong sa imong ginabuhat Pastor Kim og sa tibok nimo nga pamilya og sa tanan nga mga viewers. Gikan ni Sister Jennifer Kinanones, Canilio. Amen. Salamat kay ni Sister Jennifer. Kumusta mo diha sa may Badyan? Okay, and also gikan ni Sister Sayo Divina. Good evening Pastor Kim, watching from Davao City. May gabi dihan ni Sister Nanay Norberta Yu Tratse. Matunya amen. And also good evening Pastor Jonrel Tudlas. And another mensahe, gikan ni Sister Maricel Fabillaran Ganyulon Garopel. Good evening Pastor Kim and God bless. Kumusta Sister Maricel? Salamat sa itong mga kaigsunan diha, mga higala nga nagsunod o nagapaminaw. Og ni Steve Angelo Bustamante, blessed evening Pastor Kim. God bless you Pastor. Salamat sa itong mga kaigsunan. Okay, dili gyud ko kada gabi o kada adlaw magka-live mga kaigsunan tungod kay si Pastor Kim busy man kaayo. Good ni. Sige kong galakaw na ako gipaluap mga papers o guban pa mga kaigsoon ko nga mga trabaho sa buluhaton sa Ginoo. Kanang mabisi ko, dili na kabisi sideline nga mangwarta ko kabisi na igsoon ko sa buluhaton sa Ginoo. Kay dili betanan nga mabisi ang usa ka pastor wali. Dili prayer, fasting and so on and so forth nga mga buluhaton sa isip sa ka pastor, dili lang makaingon ta nga na basic prayer, na basic basa o guban pa. So kana regular ko na nga ginahimo mga kaigsunan. Apan aduna may mga gitawag daklit lamang. Dili nun siya ingong sige prayer, fasting and Bible reading, worship ug uban pa mo na gitawag sige na siya, pero kanang mga kasal, didikar, tukod simbahan, na mga istasyonan itukod ug uban pa dili na siya daily mga kaigsunan ko. So yun na ang ato ang trabaho gyud. Wala bisi-bisi ko kay na ako'y karon pa kuha ni kasulay pod nga pintang kasalan. Siya nang kaigsoon anniversary. Anniversary. Nay mga bata digi kay kuan mga gyud, mga kabataan nga ididikar og nay upat ka parisan nga kaslon dungano ni mga kaigsunan. Muna mga pinangga nga busy kay pag-atiman sa mga dokumento, kay tinagsaon pag-utingkay ang matag litra aron way sipyat mga pinangga. Labi nang ingon ana, importante yung klaro ang mga dokumento mga kaigsunan. Okay, ito tagaag pagtagad ang mga mensahe. Salamat kay sa tingson Sister Maricel mo dimrag mo manghapon to ni taga Bangkal to akong gikasal. Wag ko malimot. Okay lang ko Pastor Kim, na ako Manila, waiting ko sa akong visa para uman Pastor. Maturig uman Sister Maricel. Dad niya ako guan dia uman. Ay bandati ka Amerika. Salamat kayo. Salamat Sister Maricel, magbalampuson ka sa imong trabaho para diha sa Ginoo. Okay? So enjoy and stay blessed. Og sa tanan nga mga kaigsunan, padayon kamo nga magapanglihok sa buluhaton sa Ginoo. Diha pa si Brother Jeter.
Kumusta brother Jeter? Uy, pasi na rekas pasi di ay kagi ko des pasi. Agaton dito ko kuan Antique. Antique dito ko og Katiklan, dito ko og Rojas, dito ko og Panay, dito ko og Capiz, province mo ng Capiz. Oh, bay-bay kog nalaagan diha. Murag nakagi ko ng pasi. Okay, so basa ta. Arita dire manggrit. Asa man ta magsugod og panggrit ini mga tag-as kayo ba? Manggrit ko ron ninyo ha, panggriton tamog taman gyud sige hawa. Gikan ni Sister Cherelle Enrina Umadlaw. Oh, good evening Pastor Kim. God bless you. Likewise. Gikan ni Sister Lynn Simbren Ponciano. Good evening Pastor Kim, watching from Mabulo, Cebu. Og pa-shout out ko sa Poncianos family kanara pastor. Og request kog song Bulawan nung Adlaw by Asidors. Salamat. Atong tanag na abaka na. Bulawan nung Adlaw. Gikan ni Pastor John Rel Tudlas, greet ko ni Ronel Tabo og sa tibuok pamilya niya karon diha sa Baybay Pulo Alcantara sa tanang Makasaos family, Riuma usa ni pagbasa Riuma's family, Neronas family, De La Cruz family, Lipalams family, Temporadas family, Brad Albert Himina og sa Ronda sa tanang naminaw sa Shine FM 101.3. Lamat kay des mga kaigsunon ha. Pasensya na dili kay nako ma-pronounce pag-ayo ang inyong mga apelyido. Okay, gikan ni Brother Jeter. Kumusta si Brother Jeter de ha? Greet ko ni Nanay Purita, Sister Angie Tihamo nga naminaw ron sa Baybay Pulo Alcantara. Gikan greetings coming from Pastor John Rel Tudlas. Maayong gabi sabda ni Ma'am Normie Tudlas og sa ilang mga anak nga duha ka buok. Lamat kaninyong tanan. Kumusta na mo diyan mga taga Pulo Alcantara? Kumusta ang atong broadcast niya? Salamat kay sa Dios. Nga wala magpabuyag ang atong transmitter. Narabay yung nanagi na sa mga kaigsunan nga mukalit lang. Kuha gani dire. Ay mukalit nagpabuyag. Mukalit nagkapalong. Mukalit nagkaguba. Paayo na pod mo nang ma-standby ta. Og pila ka semana kay magpaayo ta mga kaigsunan mo consume ginag siya mga 2 weeks. Unang kinahanglan kitag back up. Back up gyud kay bulitan 2 weeks nga magpa-repair ka dala shipping padulong dito, shipping repair padulong dire padulong dire mo consume mga 2 weeks. So mo na mga kaigsunan need yung back up. Okay, so klaro og tin-aura. Salamat sa Ginoo Pastor John Rel sa imong kinabuhi. Padayon mo diha nga mga lagad sa Ginoo. Ang akong trabaho akong buhaton pagpalapnag sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa mga sibianan samtang pwede pa tang maka-broadcast, mag-broadcast ta. Og panahon nga dili na mamahuway na ta. Anar na kasimple mga kaigsunan ko. Okay, so ipaabot ang inyong mga messages kitong tagag pagtagad. Nya murag natoy kuan og song pero murag wala man siguro tong kanta igso. Anak kong sulayan Bulawanon. Try lang ha. Bulawan ang panahon raman. Murag wala pa siguro ni maka-download. Kato mga nag-request og songs kining wala pa gyud. Ato mga itaw murag duha man to ka songs ang request. Agi ka ni Sister Lotlot Sir Don, maayong gabi Pastor Kim. Salamat sa Ginoo nakaapas pa ko sa imong live. Isa-isa ha. Isa kaya kung ibasa gisapawan mga kaigsunan ningon ani gidigoy ni. Adra. Mingaon ko sa imong wali nga makalig-on, makadasig pulong sa Ginoo. Greet ko sa Lindayos family, Terios family, Trinidad's family. God bless. Salamat sa imong kinabuhi Pastor Kim sa tibuok nimong pamilya. Okay, dara.
Gikan ni Steve Angelo Bustamante. Request kog song nga labihan. Okay, kanang labihan sigurado gina siya. Pero na mga mga songs nga dili gid nato makita. Gikan ni Gabriel Gen Oliveros. Good evening, Pastor Kim, watching from Gihulngan City. Pa-shout out di ay ko ni. Shout out ko ni Pidel diha sa Tihil og sa tanan na lang nga Tuandas family og sa Olveros family og sa Layagins family og sa mga Hilasius family, pastor, og labi na sa akong pastor diri. Okay, so salamat kayo. Okay mga kaigsoon, salamat sa tanang gasunod og naminaw. Okay, gikan ni Koy Flores. Good evening, pastor. From Pamakan Planas, shout out ko sa amo nga pastor nga si Jimmy Hilasio. Gikan ni Kuya Mio. Kisa Miss Kuya Mio. Good evening, Pastor King. So mga kaigsunan ko, mga pinangga atong nga ipaabot ya kaninyo. Di na magyod nato ikadinay nga coming na gyud ang election mga kaigsunan by the next year. So sa maligon nga patakaran ini nga mao nga Sibianan, naamang kitay mga amigo higala, mga suod kayo igsuon pamilya nga mga midagan sa pagka kasi tawagan ning sa syudad o sa lungsod ha. Basta kandag isbi man siguro na. So or mayor, vice mayor o uban pa nga mga posisyon. So atong likayan mga kaigsunan event dire sa pag-rate sa mga tao nga midagan mga kaigsunan para paglikay tungod kay kini nga mga Sibianan is non-partisan. So atong likayan igsuon dire na siya. Sa uban pwede siguro pero sa atong likayan event sa inyo nga mga higala sod kaayo nga bisan pag-rate nila dili na pwede igsuon no. Sa atong mga kaigsoon, even ato pa ng igsoon, ato pa ng higala, atong bana, asawa, mga anak o pamilya pa, kauban simbahan, atong likayan igsoon ko nga kini nga Sibianan mapatikan og kanabitang murag na ay gamay nga pagdapig sa mga midagan. So magpray ta kanila nga ang Dios mo'y magpahiluna. Pero nung ka nga nado na tay usa nga i-promote nila igsoon tungod kay para di ta mahimong bias. So ana lang gyud nga clean ra gyud tungod kay kini nga Sibianan usa ka non-commercial, so wala ta magtanyag og unsa man nga nakariyang mga produkto, non-partisan. So wala kita igsoon ko mag-appeal sa pag-promote og mga kandidato guban pa magpray ta kung kinsa ipahimutang si Ginoo. So gawas lang sa pag-promote or pagpaila ngadto kanila mga kaigsoon. Og dili sabta mo ask og anything gikan sa mga katawhan nga midagan sa unsa man nga posisyon. Pagpabilin kita igsoon ko nga naa sa tunga nga pulong sa Ginoo og non-denominational usab. So wala kini mag-promote kini nga mao nga Sibianan og grupo nako, grupo ninyo atong gi-promote si Jesus lang. So mo kana igsoon ko ang usa sa mga dako na to nga tinguha ini nga mao nga Sibian. Hopefully ato lang masabtan igsoon ko ang mga pamaagi ini nga mao nga Sibianan. Sa tanan ni mga kaigsunan ha, sa tanan ni nga mga Sibianan, sa tanan ni nga Sibianan igsoon ko nga non-commercial, non-partisan, non-denominational. So wata mag-promote og relihiyon, wata mag-promote og mga nidagan sa unsa man nga klase nga posisyon og non-commercial, watay gitanyag unsa man o event pag-mention og mga nagkadiya nga mga produkto tungod kay purely kini nga mga Sibianan igsoon ko nga mibarog sa tumong og tinguha pulong sa Ginoo ang i-promote, si Jesus ang i-promote. Mayong nga gabi ni Nita Hinsoy Picore. Good evening, Pastor Kim. Request kong song, kinsa man lang ako. Gikan ni Pops Jilon Mingkito Garces. Mayong gabi, Pastor Kim. Another nga message mga kaigsunan. Ato ning basahon gikan ni Kuya Mio. Watching to Barangay Mabunga. Shout out ko among Pastor Milky Himina. Okay, gikan ni Gabriela Yagen Oliveros. Request kong song, ayaw pagduha-duha. Gikan ni Nanay Norberta Yu Trucks. Shout out Pastor Kim.
ni Rachel U. Labinoy Estrada og sa tanang kaparentihan Hughes family ilabi na sa Isabela Negros Occidental request kug song Ayaw Pagduha-duha. Okay, salamat kayo ni Nanay Norberta. Okay, nagadagan ninyo nga mga messages mga kaigsunan. O gato sang paminahon ang karon adto ta mag-history ta. Ganahan ba mo mga history mga kaigsunan ko? Gikan ni Brother Jilmar Sinto Layagen. Good evening, Pastor. Request kog song Sakayan. Na sige, panakay na mo diya. Ato nang tagapagtagad ang inyong mga song request mga kaigsunan. Inya pulong sige ninyong madunggan og mabatian. Munang atog yung klarohon ang mensahe sa Dios kay mauni ang dapat. Unya sama sa kong challenge diha kaninyo. Siguro ang inyong mga gisubaybayan, ang mga gisubaybayan ninyo nga mga pastor, mga gawali sa Facebook, siguro ang alam ninyo ang ilang mga kinabuhi. Kay base bag pag-abot sa katapusan sa mga adlaw, likoy day mong gisubaybayan igsoon. Ayaw lag basihing nga kamayong muwali, kamayong mo pasabot unya sa kinabuhi di ay wa kasabot. Ako ginangagiya mga kaigsunan kay kaagi manggukwana nakadaig ko siyang winalihan siyang estilo siyang mga pamagay si dawi siya magwali pero ang ako nakita kanara nga portion diya lang sa media pag nahitabo igsuon ko sa likod sa kamera di ay pagkadako man dayang sulbaronon mga kaigsunan tinod na makita nako sa TV grabe ka maayo kita nako grabe mga kuan gyud. Di mura putang mahanga agkoy pagkabalo nako sa kamaturan sa likod. Munay gaingon sa likod sa kamera mga kaigsunan ado naman di wala na to pa masayre. Munang i-search ninyo, i-CI ninyo me. I-CI ninyo kami nga mga pastor igsoon ko unsa nga among background, unsa nga among kinabuhi o among relasyon sa Dios, among relasyon sa among asawa, sa banaman, sa mga anak, sa silingan o sa simbahan o sa mga taog sa kinatibukan. Balakag dili kayo maayong muwali basta kay maayo kay mosunod sa kabubuton sa Ginoo. Okay, basa ta kay nagkadaghan ng mga mensahe. Okay, gikan ni Brother Renaldo Lingoy greet lang ko nilang dong makmak og ni Day Lara o gati ay sa kaninyong tanan diha. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Diya pay lain na ari ko sa ulahing nagkuan kay ako na yung ikuan ron. Shout out day ko Pastor Kim sa akong asawa dira sa Malalay ni naminaw siya pron Pastor Kim. Makuha ra ba Brother Jeter sa 101.3? Okay, mayong gabi Pastor live na ka sa 96.7 Upper Lambog Badjan. Okay kay gatong kuan no kani bang transmitter nga nas Badjan igsoon ko. Kuan na ba na og ato pa nang una-unaon mga kaigsunan na murag iglalabay na. Murag bitaw kay Ganag yun. Pero pag check na ko, na pa may gamayng nabilin, okay pa di ay. Salamat si Ginoo. Tanang naminaw dia sa Upper Badian, mayang gabi ba na ni Brother Ray? Okay, so makasuroy tanig Cebu, igsog na maguba. Ay, venue guba. Okay, mayang gabi kaninyong tanan. Mayang gabi, Pastor Kim, og sa tanang viewers. Muna ni mga kaigsunan na bay-bay ra ba ng song request ako sa dugan ibang butang daan kay kining magpagdagan ra ba ang mga comments mawala kinsa man lang ko ato ning pangitaon sa patoy song request derebe. Itong pangitaon ni mga song request kay para mabalaan tani mga kaigsunan kay basig di na to ma-play o hinuon wala namang hinog poy mangluod og dire. Okay. Wala na noon mga kaigsunan na. Okay, so salamat kayo sa itong mga kaigsunan diha. Tinaghan mga mensahe mga kaigsunan ko. Ako sa gining klarohon. Okay.
Sakayan daya darag sakayan atong anda mo ning sakayan. Na darag kanta dire naka-ready na ni mga kaigsunan. Og pati panaghanang kasunod nga mga messages. Og may gabi din ni Sister Rochelle Gaba Singgit. May gabi Pastor Kim. God bless. Di apod si Sister Janice. Balos po siya siyang bana. Okay. Kay gi-greet man siya. Great po siya. Atong basahon eh. Dira, hi Pastor Kim. Salamat sa tong buhi nga Dios. Nakalantaw ko sa imong live karon. Shout out pod ko sa akong bana da. Tara. Nya na siya nga na siya sa Iloilo Pass si Amping kanunay. God bless sa tanan. Walay ko andi ha, walay I miss you. Yeah. Walay I miss you ni Brad Rinel ba to? Yung kuno yung asawa nga I miss you be. Yeah. Na may mga ulo I miss you. Wala po mo ulo I miss you dia. Okay, request kog song Pastor Gimo mo akong bag-o shout out sa family te Tampa Sanon Bahian Tanhay. Murag kakuan man kuaning lugar ha, murag pamilyar man. Salamat sa Ginoo, ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Okay, salamat kay sa tong mga kaigsunan. Ala sige, bu-comment pa mo di mga kaigsunan kay para atong mabasa gyud ayon. Inyong pagpangumusta sa inyong mga higala. Ayaw ninyo sayang igsuon nga mahimo nga mauswag og motubo ta sa bulaton nga makalangit. Di natutugutan nga mohunong ang ato nga pag-alagad kay wala bigid mohunong pag-atiman ng Dios. Okay, request kog song balaan og saan great po siguro sa ano si Sir Rochelle Gabas Singgit Gabas family. Okay, request kong song balan gikan ni Sister Brother Ray Fat diya sa may Bad Upper Lambog, and also ni Sister Janice. Salamat Pastor Kim, and likewise og ni Sister Jane Ilarco. Mayong gabi Pastor Kim, kumusta mo diya mga taga Badyan? Okay mga kaigsunan ko, mga pinangga atong tabangan pagpauswag ang bulaton sa Ginoo, di magluya-luya kay maluya ka ikaw ang alakansi. Og ay mo katingala mga simbahan na kuha-kuhaan kay midagsang ang kasalanan og midagsang ang panginahanglanon sa tao og usahay malimot na ang tao sa Ginoo tungod sa panginahanglanon niini mga pinangga. Og kabantay mo sa gingon sa Biblia mga kaigsunan. Nga unsay ka ba gingon sa Biblia, klaro kayo. Sa pangitao ni ha. Lonlon kalipay dira. Kadinig so mabugnaw ang mabugnaw ang pagtuo sa kuan katawhan tungod sa nagkadaya mga kalisod mga pinangga. Kabantay mo na nabugnaw na mga katawhan karon sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay sigbalik-balik ng simbahan wala dato o man hunahuna igsoon ko sa wala gid kay makaila sa Dios. Sigbalik-balik ang simbahan wala na dato. Na may pay magnegosyo kay madato. Igsoon ko nauna in taon ni maluoy in taon mo ay taon mo pasagad ana kay ngano man delikado kaayo na nga sitwasyon sa imong kinabuhi nga diin maghunahuna kag mga butang ining kalibutan na unya ang bulhaton sa Ginoo nakalimtan na hinuon eh. Okay? Mga kaigsunan, sultian ko kamo sa tinuod biblikal nga aspito nga diin dako kaayo og impact ang nahitabo ni Jose. No? Kailan mo gimong Jose no? Nga anak ni Jacob nga kining pamilya ni Isaac, pamilya ni Abraham. Pamilyang Nahor og ni Tera o uban pa nga mga kaliwatan gikan nila ni Noe, gikan ni Shem, ni Ham og ni Japet, gikan ni gikan ni Seth og ni Abel, ni Cain, no?
So aman to anak si Abel kini patay man Cain. So gikan ni Seth igsoon nga kaliwatan hangtod daon diri sa kaliwatan na ni Jacob mga kaigsuonan ko. Ug atong makita nga usa sa dako nga istorya diha sa Biblia gikan sa Genesis kapitulo 45 ari ka magsugod kapitulo 1 hangtod na sa ika-50 ka kapitulo mga kaigsunan nagisgot sa mga karaan nga kapanahonan. Ug atong makita mga kaigsuon ko paminaw ni ini mensahe. Kabantay ba kasi mong kinabuhi nga dunay mga kalisdanan kapaitan? Usahay makaingon ba ka nga wa nagibiyaan nagyukuan ni Dios. Usahay ang tao makaingon nga sa panahon nga naa siya sa kalisdanan, naa siya sa pagkawalay kwarta, pagkawalay bugas, pagkawala nay nagmahal, wala nay concern, wa nay managad, wa nay manghatag ug uban pa nagunahuna gid siyang gibiyaag Dios. Ha? Murag pila na lang ang concern kaniadtog wag yapayapa karon wala nay pakialam. Murag yun ana ang mahitabo mga kaigsunan simong kinabuhi timan-in niyo niha og dapat pangandaman ni sa matag tao. Kay dunay mga tao nga dasig kayo og naduna poy mga dasig. O kinahanglang mangandam ang matag usa ni igsoon kay maabot ang panahon ang kamingaw sa imong palibot. Ang kamingaw sa relasyon sa imong pamilya. Ang kamingaw igsoon ko sa tanan nga nagapalibot nimo og diya pa ni ang kalaay sa pagsimba. Musugot kag madili mga kaigsunan ko bisag naningkamot pagka sa pagkinabuhi nga balaan bisag anak pa ka sa Ginoo bisan og kanunay pa kang gaampo gabasa ug uban pa dili gyud ikalikay nga maabot kanang mga panahona nga diin maabot ang kaluya, maabot ang kakapoy, maabot ang kakutas, maabot ang kalaay. Pero bulahan ka nga kanunay suod sa Ginoo kay dili ka malabian. Apan kung naa sa mga Kristohanong hilaw igsuon ko nga kana nga mga sitwasyon sa kinabi ang kaluya, kaguol, problema, kabugat, wa nay gana, pagmudangat na sa mga tao nga dili madinotdoton sa Ginoo, na ditso ginagkamang. Mo aksyon magani mo nay gingon igsuon ang ligon gani mo aksyon magkaluya. Ang ligon matumba man. Pero dili sama sa luya kun maoy matumba. Kung imong tan-aw ni igsuon ang life ni Joseph nga diin usa siya nga gigamit sa Ginoo sa pila pa ka tuig usa na himo nga nakabenepisyo. Munang sa imong kinabuhi igsoon adunay mga panahon nga karon murag walay kapuslanan kining kahimtanga. Mura pag imong murag usahay imo pang kana bitang basulo ng Ginoo nganong nahitabo kini Lord. I am serving you. Ha? Nagalaga jud ko nimo Ginoo nga matinud-anon, nagsimba, naghalad og uban pa. Pero nganong nahitabo man ni? Igsoon ang hitabo ni Joseph usa kini kadako nga leksyon, usa kini kadako nga tan-aw nato nga naa day mga panghitabo nga dili maayo sa atong kinabuhi. Pero kita kana day nga sitwasyon maoy muganoy kanato og sa atong pamilya aron sila mahiduol sa kadaugan, kalampusan o diha sa Ginoo. Ha? Mo kini mga kaigsunan kun imong tan-awon si Joseph anak man siya ni kuan igsoon. Anak siya ni Jacob. Dito man ni siya na tao sa Haran. Haran ba to? Dito sa lugar ni Laban sa iyang uyuan man siguro to ni. No? So yato siya dito kay mao lagi gipalakaw siya ni Rebecca yang inahan kay si Isaac si Esau man tatong panalanginan ni Isaac nga siya naman ay napanalanginan di nakalaya sinon si Jacob og dito nabot siya siyang uyuan o niya nakaasawa siya ni Leah og ni Raquel kay kini manggong duha ka anak niya nga mga dalaga na lain mag-beauty. Si Leah kay nindot og mata.
Unya si Raquel nindot og lawas, so ang yang gitinguha si Raquel. Pero unsa ba hinuon pag abot sa 7 years sigsoon yung serbisyo? Di man si Raquel yang gikadulog ang magulang man. Nya kinabatasan man nga unahon ang magulang. Muna karon nga nabatas na uso pud ni karon mga kaigsunan nga mo dagoy ni nga usahay kini manghod mo'y unang maminyo nila pato gwapa-gwapa mangguning manghod mo nang kining manghod mo unang naminyo. Unya para na lang gyud igsuon nga sala ni sumpa dagoy nang unsala ni nga kung ang manghod maasawa o maminyo nya kay naa may magulang nga mautay unahog minyo awa man maminyo kay unsa gid dagoy hinungdan di pa dagoy magminyo or wala bay uyab or wa bay kaminyuan muna nga naka kining naay patakaran og unsa ba ni nga bayran ang linakaran kasulay naman na mga pinangga o linakaran ko no bayad kag 5,000 so ang lalaki mubayad og 5,000 ngadto sa magulang sa imong gipangasawa kay nang lakad man kuno manang bayad balog na pa ba na ron mga pinangga no well padayon ta so naitabo igsoon wala na action yung bagulbol si Jacob kay sala man nga kung tuyo kini man si Raquel nya si Leah mahinuon ni apan didto igsoon nahitabo nga mao man na lamang gid ko ini giserbisyuan na pug another 7 years ni Jacob igsoon si Raquel so nahimo nang 14 na katuig niyang serbisyo og nagaalaga siya sa mga hayop sa iyahang kuan ugangan may tawag ani ugangang uyuan dagoy ni no so nagserbisyo siya og almost 20 years igsoon na serbisyo ni Jacob dito sa teritoryo sa iyahang mga asawa. Kanya nakapanganak siya ubay-ubay dito. Si Raquel dugay-dugay nakapanganak igsoon. No? Dugay-dugay or si Raquel to dugay-dugay nakapanganak. So mao to nga una nakagawas to si Ruben. Di na ko mapasunod igsoon si Simeon, si Levi. Nga naman to mga anak din diri ni Raquel si Benjamin o uban pa to last man to nga si Ben-Omi igsoon nga namatay si Raquel mga pinangga which is gilubong po siya dito sa kuan dito sa teritoryo sa iyahang unsa na may tawag ani ha kining apuhan goro dito ni Abraham dito sa sa toy Hitihanon igsoon limot ko ato so dito atong makita igsoon nga mao ni siya for how many years ka nagserbisyo si Jacob tungod kay tao siya nga blessed tao siyang gipanalanginan si Ginoo, tao siyang giubanan si Ginoo. Grabing pag-uswag ni Jacob. Mga kaigsunan, natay mga butang usahay ba nga murag dili na to masabtan nganong naingon ani ang sitwasyon. Pero wa ka kabalo, way din ni si Ginoo unsaon ka pagpauswag. Kay usahay man God, natay mga gusto nga mouswag ta inani nga paagi. Lord, aron ko mouswag magnegosyo ko. Aron ko mouswag magtrabaho ko. Aron ko mouswag mao ni. No. Dili sa tanang panahon nga ang atong pamaagi mo'y paagi nga mouswag ta. Di man inaigsuon. Ha? Dili sa tanang panahon ang atong mga pamaagi mao'y paagi aron sa imong pag-uswag. Mo bitaw nga niingon ang Biblia sa panultihan igsoon 16 nga ang tao maghibog mga laraw apan ang Dios may magbuhat nini. Munang kinahanglan mo submitar kita sa mga mensahe sa Dios atong tutukan unsay iyang mensahe kay usahay mo out of content ta mga kay sumugawas kita sa unsay gisulti sa Dios which is ang paagi sa Dios accurate, ang paagi sa Dios tama, ang paagi sa Dios walay sipyat. Pero nganong daghang kinabuhi nagkasipyat-sipyat? Ha? Nganong nagkasipyat-sipyat or nganong nagkabulol-yaso, nagkabuhol-buhol ang atong kinabuhi? Tungod kay wala nato maayo pagsubay ang instruction diha sa Biblia. Muna daghang Kristohanon nga nagreklamo, daghang Kristohanon nga bagulbol, daghang Kristohanon nga wa nay lahay. Kay ngano man, unsaon igsuon nga naman ko'y mga Kristohanon ba
nga dili mandated sa Holy Spirit, dili mandated sa giya sa Dios. Ang gibuhat, ang iyang kaugalingon nga pamaagi mura ba og sounds like nga ang Dios mo'y pasuportaron niya sa iyang plano? Mura ba og halimbawa, kitay gaaswat nga tao, murag ang Dios mo'y atong patabangon? Ha? Mura ba og ani arita ha? Mura bitaw og kita mo'y purman, nya ang Dios mo'y liburer? Nga mo ni purma. Murag ingon ana igsuon ang nahitabo sayop. Dapat ang Dios mo'y engineer, siya mo'y purman, kita mo'y liburer. Kay nga naman, kita nga liburer, kita nga purman, di gyud ta kaapas sa mga professional nga mga kanang eksperto kay sa construction. Sa ato pa atong ibutang gyud ay ibutang si Jesus nga liburer. Kay ang liburer gasunod-sunod na sa purman, gasunod-sunod na sa engineer. Usahay na himong liburer si Jesus. Ngano man? Mura bag siya retong Ginoo, magnegosyo ko, panalangin ko. Ino kas Ginoo ayaw anang negosyo na ako'y lain nga mas the best. Ginoo ganahan ko magnegosyo. Ha? Di ang Ginoo may mura gisugo na tong Ginoo Lord, panalangin ko padati ko customer. Anak, na ako'y mas nindot nga plano alang kanimo nga dili kay ka maghago nga haom gyud sa akong gusto. Adi gyud. Tanawa din nagkabuhol-buhol. Nagkabuhol-buhol nga naman. Tanawa ning gawas na ka sa content sa Biblia igsuon ko. Ha? Ning gawas na ka. Muna mga kaigsunan ay gawas. Kay tanawa unsay nitabo ha. Kung kamo pamilyar mo aning istorya ha, si Jose nahigugmaan siyang anak nga siya nahigugmaan siyang amahan. Namatawag na to siya paborito, adunay siya manindot nga bisti og lain pa igsuon ko nga diin naapag siya pinasahi nga kinibitaw kaalam. Kabantay mo, bantayin ninyo ni ha. Kabantay mo sa nahitabo sa damgo ni Moises, ni Jose. Even si Jacob, anak sa Ginoo, gipalangga sa Ginoo, gipatubo sa Ginoo, napagi mga butang gani nga wala niya masabti nga gikan ba dito sa Ginoo o dili. Munang kita usahay bisag Kristohanon ta, bisag pastor na ta, na mga panahon nga paagi sa Ginoo adto sa laing tao ipaagi usay di patakasabot. Nabantay mo ha, atong pamatudan. Damgo si usig soon ko nga na kuno ito'y binugkos o na limot ko sa itong binugkos sa igsoon. Yan apo'y binugkos yung mga igsoon, apo'y sa iyang binugkos. Karon, kay misaludar man niya igsoon ang misaludar ang mga binugkos, ang iyang binugkos o binugkos sa mga igsoon, misaludar man sa iyang binugkos. Yan ang gisulti sa mga igsoon, nagabagulbol, hinuon yung mga igsoon. Gulbol gyud, siya madrahan na noon eh. No? Kay naman ko yung mga tao nga dili ganahan nga malupigan. Na yung mga tao nga di ganahan nga ubos ra gyud ang ilang posisyon. Kay daghang tao nga naninguha og posisyon pero wala maninguha og relasyon. Unsay natabo dito na puta ni Jacob, naapoy siya gisulting damgo igsoon nga murag nila pa to murag ma-underestimate yang pagkaamahan. Oh? Murag maus-us ang sitwasyon ni Jacob aning buhata. Mo sige hitabo igsoon. Nalain na po na reaction o kasinta si Jacob igsoon ngadto siyang anak. Well, botol siya nahitabo ha. Naiwala kay makasinabot sila katurapod nga portion. Pero ang pagmahal ni Jacob siyang anak, grabe. So na manitabo ni apas gisugo siya ni Jacob pag adto sa kuan kining yang mga hayop og dito nagsabot-sabot ang mga igsuon niya nga mo na buhaton igsuon og hangtod nga gihulog siya dito sa tabay niya kisi-kisi ang biste gibutang og dugo sa hayop para ideklara nga patay na nga gikaon sa hayop pero tulo na gibuhat rato siya mga igsuon kay wala sila
Amurabag na sina. Kining kasina, spirit of jealousy, igsoon. Kasinahan, muguba ni relasyon. Tanawa ha? Kaning mga sinahan kayong dagko, mga kaigsunan ko, mga silusan, ha? O mo ni maghari sa tao, guba yung relasyon. Pag magsugod na gani kag kasilos, kasina, diha na magsugod, gubang relasyon. Ha? Muna'y balantayan mga kaigsunan. Pag magsugod na gani ning kinayahag turok sa tao, diha na magsugod ang kaguba sa relasyon. Tanawa on sa initabo. Kasi naman tong ilahan. Marang-arang ka rin si Ruben, kaya dili kayo. Aguba niya mga igsuon, grabe. De, ilang gibaligya na lang. Atong gibaligya. Og naabot, sa daling istorya, naabot si Jose sa Ehipto. Dili maayo ang kahimtang nga pagkahiabutan niya dito igsuon, pero God's plan. Adunay mga plano ang Dios sa kinabuhi ni Jose. Labaw na nga si Jose mo'y gigamit sa Dios para ang idibok niyang pamilya maluwas sa dakong gutom. Anak ko ba niyo ka nakabasa ba mo igsoon, maluwas sa dakong gutom. Og dito na hitabo mga kaigsoon na naabot si Jose tungod kay giubanan si Ginoo, daghang misalig kaniya tungod kay may kaalam siyang pinasay. Og midangat kaniya ang nagkadaiyang sitwasyon, pero wala siya nagblame sa Ginoo. Lord, anak man nimo ang akong amahan, anak man ko nimo, palangga man ko nimo, imo man gi-bless ang akong amahan, ang akong mga apuhan. Nganong naabot man ko ining Ehipto? Nganong naingon ani man ko Ginoo? Wala niya gi-blame ang Ginoo. O biya pa no nang naitaboy zon nga kanuna silent lang si Jose sa iyang kinabuhi. Hilom lang siya kayo. Nagtrabaho siya dito po sa dito ni Potifar. Mga leader sa mga kwan, ilahang mga gwardiya igsoon ko. So, nauyunan siya igsoon. Og sa bisan asa si Jose naagyod ang trabaho siya, wa mo nang kita bisag asa ta nagiyawa. Paminaw ha? Bisag asa ta igsoon makristohanon tag madili nagiyawa, nagulo aligid, nagpaabot gina og naay matintal, naay tintalunon. Unsay nitabo gisaligan siya tungod kay maayo siya nga tao. Buotan ligdong ni ambungan pod. Moto igsoon nga yawa misulod po dito sa sawang Potifar. Gitintal pod sa sa makadaghang higayon si Jose nga makigdulog ang asawa ni Potifar. Perte taong dalagan, kining tao igsoon ba nga kinuyugag Dios, nagamping pag-ayo sa kaugalingon. Perting pag-amping, unsay gibuhat igsoon? Unsay gibuhat ni Jose? Misibat gyud. Kaya abot man sa punto igsoon ko nga nagbuhat nagdili mayo ang asawa ni Potifar. Gipasanginlan man siya nga gilugos na hinoon niya misinggit. Na priso na hinoon si Jose. Napriso siya sa sala nga wala niya buhata. Apan dili maayo ang hitabo ni Jose. Naabot sa Ehipto nga wala sa maayo nga sitwasyon, naabot siya sa Ehipto nga dili maayo ang kahimtang. Kay gibaligya man siya sa mga igsoon, tanawara, nalayo siya siyang amahan. Pag abot niya, may natagkahimtang kay nahimot siya nga tigdumala dito sa panimala ni Potifar. Gipasangila na po siyang ng rape. Abuhata. O di karon kisa may malipay, kay gituhuan magyud ang asawa ni Potifar kay ni Jose, nabilanggo na po siya almost 2 years. Pero grabe gyapon, biditos bilangguan na gyapoy mga dagkong mga maayo nga butang nga nahitabo siya. Kina siya himo po siya dito nga suod kay sa guard kini bang si tawag ani sa jail guard igsoon. Nahimo po siya dito nga maayo sab kahimtang. Tanawa ra ning nakay Ginoo mga pinangga. Karon may pinasahi siyang gasa, may pinasahi siyang kaalamo kay balo sa paghubad og mga damgo. O kini nahitabo igsoon nga may duha ka tawo nga binilanggo ang titagay sa binog ang panadero
nga may damgo silang naglibog kayo sila unsaon eh. Og dito iya kining natagan og kasulbaran. Sa daling istorya, nasulbad ang usa gibitay, ang usa nakabalik sa posisyon tigtagay. Nakagawas. Og niabot sa puto igsoon kaya dunay maing plano ang Ginoo kang Jacob. Kang Jacob gigamit lang siya si igsoon. Munang naay mga tao nga gamiton usahay nga murag bati ang sitwasyon pero mo day gamiton aron ka mouswag. Unsay natabo mga kaigsunan? Dito na nagproblema na si Paraon kaya dunay dakong problema siyang kinabuhi. Ado na siya damgo nga gipatawag na ang iyahang mga magikiro, ang tanang mga orimos niya. Way nagpulos, way nakahubad. Pati katong tigtagay og bino igsoon ko, nagproblema usab. Pero nakahuna-huna siya nga may Jose nga yang kauban kanhi sa bilangguan. Umiyon siya, kamahalan. Amo man ay tawag no. Naamang ko'y kauban sa una nga nagahubad sa kundam ko. Bengas parang sige ko no, sulay ko no adto ah. Ade ko andayon giadto. Gingnan dayon siya ni Paraon nga nakadungog kong may ka kunong muhubad og damgo. Mitubag siya si dili ako muhubad og damgo. Nakulbaan ang katong tigtagay sa bino, nawa na ning likwad man. Apan miingon siya sunod nga istorya, ang Ginoo mo'y muhubad sa imong damgo, umuhatag ni inig husay. Amurag na hupay-hupay. Agisay-say din ni Paraon ang iyang damgo igsoon. May tungod sa baka, may tungod atong uhay. Ansalan to? O kininhatagan og 7 years nga kabugana, 7 years nga gutom. Og dito igsoon murag na tawhay si Paraon kay insakto man ang mao nga hubad ug misugyot si Jose nga pagkuhag mga maalamon nga modumala aron pag-andam unya sa panahon nga tingbugana kay sa panahon nga ang kagutom mo puli nga dili na gani mahuna-unaan ang kabugana tungod sa sobrang gutom. Og way laing nga nahunanaan si Paraon, si Jose gipiling gobernador. Igsoon ko. No? Gipiling gobernador sa Ehipto. Ang pinakataas og posisyon dito si Paraon gasunod si Jose. Tungod igsoon timan ini adunay mga panghitabo sa tong kinabuhi nga lisod pait kaayo muratag ma-down pero stepping stone dinhi aron ka pabungahon sa Ginoo. May mga kahoy igsoon nga kinahanglang pruning, putlon, pulungan aron mamunga pag-ayo. Aron modaghan pag-ayo ang sanga. Muna igsoon sa atong kinabuhi, adunay mga panahon nga diin muratag gipulungan, muratag gidokdok. Wa masayod ang yawa nga sige tanggi gilusak naligon hinuon pag-ayo. Kasulay mo ng kahoy nga siging gidokdok, murag pasok, siging gidokdok. Wa kabantay nga bigon gahi ng ibton hinuon diha sa Ginoo. Og mo nin hitabo igsoon. Nahimo ng leader, ginasaludaran, ginaludhan, ginayokbuan si Jose didto sa Ehipto. Tungod kay sila mura siya vice president didto igsoon. Nahimo siyang gobernador. Grabe ang hitabo ni Jose mga kaigsunan. Og atong makita niabot ang gutom sa Kanaan sa palibot. Ningon si Jacob, balik ta sa istorya ni Jacob. Magsige na mong tanawanay diya. Ala sige lakaw mo dito sa Ehipto kay tuay daghang pagkaon o de kwarta. Di magpulos ang kwarta atong panahon og mga hayop kay ning abot ng kagutom saon pa man ang kwarta igsoon ug way mapalit. Na dito sila sa Ehipto igsoon. Hala dito ya mga igsoon. Og dito mga pinangga. Naitabo ang damgo ni Jose. Sa pila ka mga tuig ng labay ang damgo ni Jose nahitabo. Miyokbo gayod ang iyang mga igsoon ngadto kaniya. Di ba pag adto dito? Aniya kami imong mga sulugoon. Mipakita si Jose og kanabang gitaway o gaway nga gamay nga saywar igsoon pero ang iyang kasing-kasing grabe ang kalipay, ka-excited
Pero iya lang gipugnan. Og dito mga kaigsunan, bisan to og murag gisaywar niya og gamay ang mga igsuon, pero sa katapusan si Jacob, ang pamilya, ang kahayopanan, giandaman sa Ginoo, giyuta sa Gosen. Ha? Mauna igsuon sa daling istorya, gipadala ni Jose ang iyang mga igsuon, suportado ni Paraon, gipadadag nga salakyan para pagkuha dito sa Kanaan, padulong dito sa yuta sa Gosen igsuon, nga usa sa pinakamaayong yuta nga giandam ni Paraon alang sa mga Israelita, mga kaigsunan, alang sa mga kapamilyahan ni Jacob. Og dito namatay si Jacob, dito ang iyang ubang mga anak dito nangamatay, si Jose dito nangamatay, og dito igsoon sa wala pa sila namatay, pertin dakong kalipay ni Jacob nga nakita niya yang anak nga buhi pa di ay. Og dito nakapangayog pasaylo ang iya mga igsuon, og si Jose 100% gidawat og wala siya magdumot sa iyang mga igsuon. Bisag na ay gihimo iya mga igsuon nga dili may gibaligya siya, wala gikasinahan siya, pero ang gibati ni Jose ngadto siya mga igsuon, ngadto siyang pamilya, kaluoy gugma igsuon. Muna sa atong mga kinabuhi, mga pinanggag yun sa matang dabo-dabo, ayaw pagdumot, ayaw kalagot, pasaylo, hatagig benepisyo. Kay kabalo mo, sa posisyon ni Jose, kaya niyang patyon ang iyang mga igsuon, kaya niyang ipabilanggo, kaya niyang himuon ng mga ulipon. Ha? O bobalo siya? Agoy. Wagi mahimo. Apan igsoon, wala gamitan ni Jose ang iyang katungod, kundili iyang gigamit ang gugma sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo mo'y naghari sa kinabuhi ni Jose. Og dito, gikuha si Jacob, si Jose, motong nahitabo igsoon, namatay niya si Jose, puli niya mga anak, si Ephraim ug si Manases, og uban pa niya mga kanakan, uban pa niyang pamilya, og mao to igsoon, nailisa na pod og hari dito sa Ehipto, og diha na, kung inyong tanawon, diha na igsoon na abot, ang miadto ang 12 ka kaliwatan, niabot dito sa Ehipto, dito sa Gosen, nga diin, midagsang pag-ayo. Grabing pagdagsang sa mga Israelita mga kaigsunan dito sa Egypt. So mo to nakita, ako ning overview ninyo, mo to nga nakita sa Paraon igsoon, nga grabing pagdagsang, gilupig man ang gidaghanon sa Egyptians o sa mga Israelites igsoon. Muna dito naka-decide, wa na gani kaila ang Paraon sa, wa na gani kaila dito ni Jose igsoon, tungod kay na Elisa naman, gilupig, kabantay mo itong istorya nga diin giayo na gipatrabaho sila, gipahimog tisa, gipakuha sila og unsa nga mga trabaho, gibunalan sila. Muna mga kaigsunan, tungod kay nindagsang sila pag-ayo. Perting pagdagsang sa mga Israelita, midaghan sila pag-ayo, apan mao ning nahitabo, bisan sa wala na si Jacob, wala nang uban niya mga pamilya, wala na si Jose, apan dili mohonong ang paagi sa Ginoo sa iyang gibuhat, motong maabot kini istorya mudangat na nig Exodo. Maabot na nig Exodo igsoon nga diin nadungog sa Dios ang mga mulo sa mga Israelita nga makaliwat ni Jacob, liwat ni Jose, nga naa didto nga gitorture pag-ayo, gipaantos pag-ayo sa mga Egyptian igsoon ko. Maot nga atong mga panahon na dili buot ang Paraon nga adunay mga lalaki nga mabuhi. Iksudo na ni igsoon, dili buot si Paraon nga adunay lalaki nga mabuhi. Motong kutob sa mga lalaking mataw, patay. Patay. Apan igsoon, tungod kay ang Ginoo may paagi, may plano, mao to nga may lalaki nga nataw apan wala gyud masakpe, nakaikyas. Mao to nga gitawag igsuon ko, munang gitawag og Moises, kay gikuha gikan sa tubig. Kay si ang Dios may plano kang Moises, ato nga bata, mao to nga giatiman sa anak sa Paraon igsuon ko, milahutay og pila ka tuig, hangtod nga ang istorya ang kinabuhi na ni Moises igsoon uban sing igsoon nga si Aaron. Moto nga sige balik-balik na sila sa Ehipto.
So Exodus na ni nga story mga kaigsunan. So katong tanawon, dili mo hunong og himog pamaagi ang Dios. Ha? Dili mo hunong og pangitag pamaagi ang Dios unsaon yang katawhan nga may gawas sa kalisdanan. No? Kung inyong i-continue basa ang Exodus mga kaigsunan, imo masabtan nga ano di ay unsa di ay relasyon didto sa Genesis diya sa chapter 45 until 50 igsoon hangtod na sa mga kaliwatan. Muna nga kung imong tanawon ang Dios way hunong pagpangitag paagi sa iyang mga katawhan aron kini mahatagan ang problema og kasulbaran. Muna mga kaigsunan, ayaw ninyo paglangana, pagdugaya nga naa ka sa Dios. Kay si Jacob gipangitaan sa Dios nga makakaon. Ha? Tungod kay palangga si Jacob sa Dios og nagmahal og nahigugma siya sa Dios, gipangitaag paagi aron ma-safety. Si Jose nga maka-Dios gibutang bisag naatod sa kalisdanan pero adunay mga pabor. Gitubo pag-ayo, gipauswag pag-ayo. Muna ikaw igsoon nga ikaw nakailan nag Dios karon, muhunong pa ba ka pag-alagad? Muhunong pa ba ka pagsimba? Oy ayaw oy. Ayaw padalaan ng kaluya, ayaw padalaan ng mga ulog-ulog sa kalibutan kay sigurado gyud na igsoon nga ikaw ray gilugulugan ana. Og muhunong ka alakansi ka. Og muundang ka pag-alagad, pagsimba, paglantaw mo sa simbahan, kamo na lang duha ni pastor. Paglantaw mo simbahan, kamo na lang tulo. Ayaw nagbasig soon kay timan balakag ikaw rang usa sa langit basta kay langit mga kaigsoon mo nang ayaw gyud pagduha-duha pagsunod sa Ginoo. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi, kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran. Si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan, sa bukto niya agahon og sapnayon. Ayaw og kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sangpita kay siya duol pa. Siya matinadanon ug maluluyon. Dili kanya biyaan ug kaligdan. Subaya lang, padayon lang, ang dag-anan hapit na makuptan. Liko na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Pastor Kim on air. Okay mga kaigsunan, padayon kita nga nagsunod na minaw dinhi sa Shine FM 95.9 og diri sa atong Facebook Live og sa 101.3 og sa 96.7 Badyan og sa 101.3 diha sa May Alcantara. Mayong gabi sa tanan nga naglantaw ka nato. Good evening diha ni Raymond P. Tino. Good evening Pastor Kim, and also ni Hazel Lapidro. Good evening Pastor. Good evening diha ni mo Inday. Mayong gabi diha sa imo. Okay, gikan ni Sister Chirian di Quiso. Mayong gabi Pastor Kim, wala akong signal. Okay? So nagi panahon magwala-wala atong signal. And also salamat kay sa Dios. Ada pa lain nga mensahe. Gikan ni Kalyura Lanlan man ni. Pa-shout out ko Pastor Kim, ko sa Kalyura's family og sa Sagaysay's family. And salamat sa pagbasa Pastor. God bless. From Ili Himalalod Negros Oriental. Salamat sa itong mga kaigsunan nga nagsabay kanato sa atong live.
And also, good evening diyan ni Sister Richelle Narvasa Ondoy. Good evening, Pastor, watching from Balamban. Thank you for watching, Sister Richelle. Salamat sa mga nagsunod o nagapaminaw. Ining oras ugtak na sa kagabihan. Kaninyong tanan diya. And also, good evening to Sister Mary Rose Villiers Lakinon. Mayang gabi, Pastor Kim ni Mau Mau. Okay, may salamat og insab di nanay. Okay, asa na to ha? Okay, dara ni Luning Tirambulo, mayang gabi, Pastor from Ronda. Thank you, Nay. Thank you for watching. And also, ang uban siguro naglantaw, gikan na naglantaw or naminaw diri sa 101.3 diya sa may Pulo Alcantara, diya sa may Baybayon, sa Baybay, uban sa akong pamilya diya sa mga Makasaols family. And also ni Meralona Sigara, good evening. And another nga message gikan ni LV. Maayong gabi, Pastor Kim, watching from Mualboal sa Avidra. Thank you for watching. Ni Jin Can, maayong gabi. Meraluna Sigara, maayong gabi, Pastor, watching from Toledo po. Okay? And also ni Brother Renaldo Lingoy, request kong song, Pastor Lonlon Kalipay. So far, boto ang mga messages nga to nga nabasa mga kaigsudan. So tanang nasunod og naminaw mga kaigsudan ko, kung kanunay ka nga duol sa Ginoo, kanunay kang may pabor. Dili ikadinay ti maniha si Jose, si Jacob, puro sila mga gimahal gipangga pabor ang Ginoo kanila. Pero may midangat paganing mga kalisdanan, pero ang kalisdanan wala mahimo nga babag sa ilang pagsunod sa Ginoo. Wala ma-discourage si Jose nga nabilanggo nga gipasanginlan. Di ba? Wala siya ma-discourage igsoon ko nga gibaligya siya mga igsoon. Kay uban pa ato, moana man dayon nga may panahon ra gid mo nako. Kay ang kinabuhi sa tao murag ligid. Usahay na subos, usahay na sa babaw. Mamdayon ni no. Gabi, Sister Lini. Kumusta mo diya? So, inanausay ang kinabuhi sa tao. Pero igsoon, ang kinabuhi ni Jose, ang kinabuhi ni Jacob, kanunay ang nagpabilin diya sa Ginoo. Og timan nini, kung kanunay kang magpabilin sa Ginoo, kanunay ang Dios magpabilin diya kanimo. Munang usahay sa inyong kinabuhi sa atong pagpangalagad, dasmagan ka grabing kaloya. Ha? Sa panahon nga gidasmagan, perting daghanang tao, perting daghanang nanimba, perting dasiga. Perting dasiga gyud. Perting kanang pasayaon gani kanya daghan kay mo, perting kusugag kiay. Paluksuhon kanya dasig gyud kay ba? Kanang dasig gyud kay ba? Perting makalukso. Pero pasayaon kanya gikan sa usagatos mo kabuo kaniadto 80, abot sa 60, 50, 40, niabot na lang og polo, niabot na lang 8 mo kabuok na nimba. Halos di na mairog sa gibarugan. Perting dasiga kaniadto natural na igsoon. Lalo na pag ang mensahe sa Dios magkahugot. Kay ngano ang yawa nagkahugot siyang pamaagi unsaon niya pagtinta lang tao. Unya ang tao nga nalingla ni Satanas. Gipalamian pag-ayo ni Satanas. Pag maunay imuhang banggaon igsuon ko. Duha ra gyud padulngan ana. Musupak nimo og mooyo nimo. Kay nga naman pag ang tao gani corrupted na sa pamaagi ni Satanas, magbantay ka. Kay pwede kang tuhoon, pwede kang supakon. Matingala ka. Dasig kay nangalagad si Ginoo. Unya, wala siya kabantay nga diin gikurap na diin ni Satanas yang una-una kasing-kasing pagbati, pinagi sa kwarta, pinagi sa trabaho, pinagi sa negosyo, imong gibuyag. Nya, pastor, buyag-buyag man ka, nakay kahatag? Mo man na tubag mga kaigsunan. Buyag-buyag man ka, nakay kahatag. Nya, di ko ni ko anon, asa mami kwarta ipa-eskwela ko manang, asa mami kanon, asa mani, Di ba? Mo
na may tabo mga kaigsunan. Pero sa una mo na itiman mga butang nga atong gidumilian kaniadto. Ginapikatan kaniadto. Karon ato nang gihalog-halog mga kaigsunan. Gigakus na nato. Dili taning mga butanga kaniadto, pero karon ato nang gigakus. Atong gilabay kaniadto, karon ato nang gipunet. Di ba? Atong giwali ayaw mo ana, karon ato na pong gibuhat. Mga kaigsoon nga naman, gatuyok ang panahon. Mauna ang nahitabo. Kung dili ka hugot, dili ka matinud-anon sa Ginoo, delikado kaayo ang imong sitwasyon. Muna mga kaigsoon ka ng luag kayong Kristohanon, dali kinang tumbahon. Dali kay naigsoon mo ng kabalo mo, dili ka kumpiyansaan. Kay ngano, yawa perming nangitag buslot sa imong kinabuhi. Unya kung dili ka kanunay nga nagbulit sa atong kinabuhi, delikado kita og madaog. Muna mga kaigsunan, di ko matingala. Mga Bible study karon, mga simbahan karon, may haprag buta. Pila na lang kabok ang dasig, pila na lang kabok ang gasigi. Nay uban nga nagsimba, respeto na lang, kaikog na lang. Prangkang pagka-istorya. Kaikog na lang na, respeto na lang na. Lalo na pagwa na kapadulngang lain, anini na lamang ta. Wala naman tayo lain, watay kapadulngan. Pero tagain nag-chance nga na kapadulngan, di ba, maawa na. May ganig muhawa o mubalain, kung lang simbahan. Kuyang muhawa, balik sa kalibutan. Munay ni tabo mga kaigsoon mo nang karon bisang asang simbahan na. Giatake pag-ayo ni Satanas kay ngano man si Satanas perting paspas. Pangita ugma kub kay ngano gamay na lang ang iyang panahon. Igsoon, pagmalig-on, pagbasa kanunay sa Biblia, pagtuon siyang mga mensahe, og siguro ang imong kinabuhi og unsay imuha nga giwali paning kamote nga kini imong makinabuhi. Karon na ang adlaw, mga katawhan na imong balikan. Ginoo, pasayloa, umudangop ako sa presensya mo. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling duko. Ikaw, Jesus, nalaygon ka. Presensya mo, hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, nalaygon ka.
dalagon ka. Ikaw, Jesus, dalagon ka. Pagsidlag sa adlaw, hangtod pagsalo, ngalan mo mabayaw. Sa kaharuhay ug sa kalisod, ikaw pasalamatan. Wala kong masayod sa akong ugma, apan dunay gitagana. Labihan kanindot sa saan mo kanako, magkinaunsan kinabuhi, simbahon bayawon ug dayon ka. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko. Sa imong gisangon nga buluhaton, ikaw nagapamuhat. Sa kakulang sa kaalam ug kahibalo, sa mao gihapon gitahasan mo ako. Wala kong masayod sa akong ugma, apal dunay gitagana. Labihan kanindot sa saan mo kanako, magkinaunsan kinabuhi, simbahon bayawon ug dayon ka. Wala kong masayod sa akong ugma, apang dunay gitagana. Labihan kanindot sa saan mo kanako, magkinaunsan kinabuhi, simbahon ayawon ug dayon ka. Labihan kanindot sa saan mo kanako, magkinaunsan kinabuhi, simbahon bayawon ug dayon ka. Pastor Kim on air. On air.
Okay, panahin kang nagsunod na minal sa Shine FM 95.9 o sa 96.7 na Badjan, Cebu o sa 101.3 diha sa may Mual, Bual. Bual naman diha sa may Pulo, Alcantara. Limot naman ako. O sa uban pa na nga mga Sibianan diha sa may Barangay Consumandig. Nga din Sibianan nga gipanag-iya sa Dios o gidumalahan sa iyang mga katawhan. Manang ako igsoon, di ko moangkon nga ako ni nga Sibianan, inyo ning Sibianan sa Dios ni. Kay dili ni atong kwartang gigamit ani igsoon kun dili iya si Ginoo. Ang akong trabaho dinhi igora nga nagmanage mga kaigsuonan. Manandi ta mangangkon sa butang nga dili ato mga kaigsuonan kay iya gyud ni sa Dios. Okay, so mayong gabi ni atong mga kaigsunan nga naglantaw. May gabi din ni si Sister Nerissa Layagin. May gabi pa, Pastor, ngay ko kanta imong gunit. Salamat, Pastor. Shout out sa Maragondong Pastor nilang Japet. Okay, ni Atilot. May gabi, Pastor, o baliktan ni Sister Nerissa Layagin. Sa greet ko sa akong bana, Gilmar Layagin og ni Tata, ni MM ni Giselle, uban siyang mga ginikanan og sa tanan na lang Pastor diha sa Maragondong. Salamat sa Ginoo. Diyan tinaring na diha sa Sudbo. Gikan ni Jeter Sangwenza. Makadato ang ang mga panalangin si Ginoo dili makalabaw niini ang bunga sa kakugi. Manaltihon Gis 22. Manaigsoon, grabe gyud ang pamaagi sa Dios. Munang kung wala panalangin ni si Jacob sa Dios, dili mo dagsang ang iyang hayop. Besag mag-unsa pa kag kugig soon kung wala gyud ang panalangin sa Ginoo. Di gyud magpulos. Kabalo ba mag-unsay tinod nga panalangin? Kanang satisfied ka sa unsay naa nimo. Ha? Satisfied ka kung unsay gihatag sa Ginoo. Kana bitaw makontinto ka kung unsay naa nimo. Dili kay mangandoy ka sa butang nga wala gyud lisod gyud. Muna mga kaigsunan sa atong mga kinabuhi, lisod kaayo pag nagpadayon ta sa pangalagad sa Ginoo, dasig kita na sa simbahan, pero pagdating na sa personal nga sitwasyon sa atong kinabuhi, maglisod na tag-manage, muna na'y kuyaw og jutay. Oh, maglisod na tag-manage mga kaigsunan diri sa atong kinabuhi. Maglisod na ta og abante, kay nga naman, niining dapita, perti tandasiga. Niining dapita, perti tang liguna. Ayaw kumpiyansa. Kay napailain nga posibleng mo paluyan nimo. Muna kita igsoon natay strength and weaknesses. Natay mga kadasig, natay mga kaluyahon. Muna importante igsoon nga ato gyud nga matan-aw. Ha? Mo kana mga kaigsunan mo nay dapat natong klarohon. Nang kaninyong tanan nga nagsunod, maayong gabi idea ni Sister Novemera Pokong Alba, maayong gabi Pastor Kim og sa tanan nga kaigsunan nga naminaw karon sa Shine FM og especially sa akong Mama Pina nga naminaw karon. God bless kanatong tanan. Salamat Sister Novi. May gabi diya kanimo. Tibok pamilya nimo diya sa may Mual, Bual. Wala mga kaigsunan daghang panahon nga mura tang magmahay. Naay pagmahay nga ngayon yung ikamahay. Naay pagmahay nga nasipyat as tong mahay. Kana bitaw mo desisyon kag dali-dali mga kaigsunan, wala nimo tan-awa, wa nimo palalumi. Kay namo gyud mga butang nga nakahide mga kaigsunan nga wala nimo madiskubre. Ang butang na to, adunay napulo ka mga butang, ang imong nahibalaan nga mga butang kana lang duha tulo, tapay pito walo nga dapat nimo diskubreon. Unya nakasulod desisyon dayon ka. Pag desisyon nimo imong nahibalaan ag pito, ag walo ka mga butang. Unya kay di man day mauyon si mong dughan, nagmahay na ka. Munang mas maayong sutaon gid nimo daan usa ka mo pasok. Munang daghang kaayong namasok diha sa Ginoo sa pagsugod perting dasiga. Ha, gatuo rag ingon ani ra ni, pero pagdating na sa pagsunod sa Ginoo sa total obedience, daghan nang nangreklamo nganuman. Wala man magsukad diha sa tinuod nga gugma ang pagsunod sa Ginoo, nagsukad man lang sa kadasig sa kalibutan.
wala magsukad sa tinuod nga kahibalo. Muna'y nakabulos mga kaigsunan sa itong pagpangalagad sa Ginoo kung wala kini magsukad diha sa tinuod nga kahibalo, wala kini magsukad diha sa tinuod nga gugma. Kabantay mga sa kalaki gidiscourage sa nambayhana apan mi siya mag-unsag paluya tungod kay nakabalo man siya. Grabe man ang pagigugma, mulahutay og mopakasal siya. Muna igsoon ang atong pag-alagad sa Ginoo kumusta? Lahutay ba ta? Dasig ba ta? O baka igsoon? Muna gingon, dasig rata ini mga panahon na. Kamatuoran igsoon. Ug ako na ning nabalaan. Nga karon adunay dasig ugma dili na. Kabantay mo sa inyong simbahan, grabe ka dasig. Bisag maginadlaw pag simba, okay. Ha? Pero karon, sus kasimana, kas-an na lang gani na panahon nga mo absent. Di man tuod mo absent pero late. Di man tuod mo absent pero maguna-unag pauli. Sa una kusog kay manghagit og ampo, kusog kay manghagit og Bible study, karon halagito na pod. Siya mabuhata mga kaigsunan. Muna magbantay mo ining mga kusog kayong Kristiyanon. Dahil sa inyong simbahan ha, bantay mo ha. Tudlo ganin yung igsoon. Pagbantay mo ng inyong igsoon di ang apertim pagkakusuga. Ah, pastor, asa man ang Bible study? Pastor, asa man ang bulaton? Fasting ta? Prayer ta? Asa man? Ato ta? O sige, kuyog ko. Bala ka guway pang gasolina. Salig rata sa Ginoo. Ha? Grabe pagtuon ni bataan eh. Yabot ang panahon, naligid ang mga bulan o mga tuig. Di na nimo makitaan. Ha? Realidad igsoon ko. Maligi akan na bitang mausab ang panahon. Even usab sa atong kinabuhi may kausaban. Ang atong pangidaron, ang atong bayhon may kausaban. Pero igsoon, akong hangyo kanatong tanan, apil ko nga dili unta mausab ang atong pag-ilag pagtahod si Ginoo, pagrespeto si Ginoo, atong pag-ila kaniya nga mahigugmaon. Maunta na atong tinguhaon igsoon diri sa atong kinabuhi nga mahimo nga kining atong pag-alagad si Ginoo dili unta mga usab. Apnado na gipanahon nga mausab mga kaigsoon nga naman kining panginahanglan kada adlaw. Nagkataas ang panginahanglan. Ug tungod kay nagkataas ang panginahanglan kinahanglan maningkamot ka pag-ayo. Ug kawa ka kabantay nga gituyo pagpasaka kini nga mao nga sitwasyon aron mausab ang imong pag-ila sa Ginoo. Ha? Aron mausab-usab ang imong pag-ila sa Ginoo. Munang kabantay mo, balik ta ni Jose. Nausabay igsoon sa diyang siya gibaligya sa mga igsoon gidala sa Ehipto. Wa tay mabasa diyang bagulbol si Jose taman. Sa diha nga gisaligan siya ni Putipar. Wa po tay mabasa nga galing mangkuko kayo. Mo nang kasaligan jud ko wala siya mag-boast iyang kaugalingon. Wala siya manghambog. Ha? Wala siya manghambog. Unya, sa dihang gipasangin lang siya nga ng rape, wa po siya makiksinong bagay. Binuang niya, sumpagayon ta niya. Tili na tinuod ka ng rape ko, siya manggani ng rape unta nako. Binukbukay ta. Wala. Yano ra siya nagpabilanggo. Ha? Yano ra siya sige, bilanggo. Pag dito sa bilangguan, wa po siya mo nangitag paagi makasibat. Ha? Wala ra pod. Yabot lagi panahon gipagawa siya. Tungod sa Biblia adunay panahon. O kato nga panahon na nga gipagawa siya, ang Dios naghatag niya kaalam sa paagi. Ang Dios naghatag niya kaalam kay kato nga kaalam nga gihatag sa Dios niya, mao'y magapagawas niya. Unsay nakapagawas niyo si way laing rason. Ang Dios mo'y nagpagawas niya. Sa paagi nga gitagaan siya kaalam sa Dios. Kay wala pa siya ato nga kaalama, di siya kagawas. Ug wala pa niya mahubad ang damgo ni Paraon, ibalik siya sa bilangguan. Ha? Ibalik siya sa bilangguan. Awa man kay Pulos, ala dito, preso ka dito. Apan kay mapuslanon si Jose. Even sa mga dili magtuo, nakagawas siya.
Mo na igsoon ko bisan asa ta ipahimutang kung may Ginoo ka, may gisaligan ka, may giyukbuan ka, ipahimutang gyud ka sa Ginoo. Mo nang ay kabalaka ay kagul igsoon ko. Kay nga naman basta naalang tay Ginoo naay sakayan nga giandam alang kanato. Gusto ka bang makadto ngadto sa langit aron makaupay ang mga taong hingpit. Pangita ang sakayan, padulong dito aron sa imong pagpanaw, ikaw makasiguro. Una-una sa makadaghan ang imo karon nga gisakyan. Basin ug lahi ang agianan nga ila karon nga gipadungan. Tara na, sakay na, niining sakayan padulong sa langit. Kayang Diyos, mao'y nagmanihong, ang atong panaw sigurado. Daghan karon ang nagasingit sa kadalahanan, nag-imbita ngadto sa ilang sakayan. Apan kinahanglan nga atong sigurohon, basin sa impyerno kita mapaingon. Una-una sa makadaghan ang imo karon nga gisakyan. Basin ug lahi ang agianan nga ila karon nga gipadungan. Tara na, sakay na, niining sakayan padulong sa langit. Kayang Diyos, mao'y nagmanihong, ang atong panaw sigurado. Una-una sa makadaghan ang imo karon nga gisakyan. Basin ug lahi ang agianan nga ila karon nga gipadungan. Tara na, sakay na, niining sakayan padulong sa langit. Kayang Diyos, mao'y nagmanihong, ang atong panaw sigurado. Tara na, Tara
ikaw kauban niya. Nahinumdum ka ba na ikaw kauban niya? Giluwas o gipanaligan ka, apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an, apan may pagsulay luyo ang kalipay. Paninguhaan lang gayon ang pagsunod sa Panginoon, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Nahinumdum ka ba na ikaw giluwas niya sa kalistanan, ikaw gitabangan, igunitan ka o gisapnay sa mga bukto niya, iampingan kay mahal ka niya. Paninguhaan lang gayon ang pagsunod sa Panginoon, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Nahinumdum ka ba nga gipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus, tungod sa mga kasalanan nga imong naangkon, hinumdumi ang pag-antos niya. Ayaw gayod kaluya sa pagtuo mo kay si Kristo ang nagsaknay kanimo. Paninguhaan lang gayon ang pagsunod sa Panginoon, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Paninguhaan lang gayon ang pagsunod sa Panginoon, luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Luyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. You are now listening with Pastor King. Shine FM, Adunay Kadaugan! Imong gunit, di ko magabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Wala ko kabalo nga no, nga imong man kong giadto. Dili kayot ko katuo, nga nung gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan, gitawag mo gayud ako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko magabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Gibuhat ang
ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalungan, nga imo man kong giadto, dili kayot ko katuo, nga nung gibuhat to, isang gangit-ngit sa dala, nabalan mo akong alam, gitawag mo kayo't ako, di man kinahanglan. Imong ngunit, di ko makabuhi, imong sit-sit, imo kong gipanigi, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, imong kunit, di ko magyabuhi, imong sit-sit, imo kong gipanigi, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, imong kunit, di ko magyabuhi, imong sit-sit, imo kong gipagunit, gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, walay katapusan, walay katapusan. Gibuhat mo ug imong gihuman, akong kapagyasan, nga imong gipasan, gipakita mo na kaya ang tanan. Pastor Kim on air. Okay, sa gyapon sul ka magdamina din sa Shine FM 95.9 hangtod karon naga-broadcast gyapon sa pulong sa Ginoo og nahimo na nga ubay-ubay nga mga Sibianan nag-abot na sa Cebu, tulo dia sa Cebu, sa Tanhay, sa Ayungon, sa Kansumande, sa La Libertad og insab sa Rojas mga kaigsunan. Salamat sa Dios sa iyang kayo gugma kining tanan dumalahan sa ato mga kaigsunan nga mga pastors nga di nahimo nga mikalat ang bulaton sa Ginoo tungod sa kaayos sa Ginoo. Okay, hatagan itong pagtagad ang mga mensahe nga nahaabot diri sa atong live exam. Good evening din, Sister G. Girl Bulgado. Good evening sa Pastor Kim. Mo greet ko sa tanang naka-tune in karon sa Shine FM. Salamat sa pagbasa. Mo greet pod ko sa ako bana o mga anak nga naa sa Kulasi. Salamat gikan ni Sister G. Girl Bulgado. Salamat sa tanang gasunod og naminaw. Di manig soon ang kalibutan may kausaban, ang makatauhan may kausaban, di ta magpabiling gisra edad mo 15, mo 20, mo 30, 40 o I don't know asa kutob dyan. Wala mga kaigsunan sa dili pa moabot ang katapusan, dapat mangandam kita atong kinabuhi atong tarungon sa dili pa moabot. Muna mga kaigsunan ko, ayuha pagtuon, ayuha pagpamalandong, ayuha gyud pag usisa kanang tao ngay mong gikauban kay timan ini ang imuha nga the best friend pwedeng mahimo siya nga the best enemy mo someday. Nindot maging daghang friend pero di lang gyud palabian kay di ka kabantay igsoon delikado kaayo.
Una mga kaigsunan, daghang yung mga sitwasyon sa kinabuhi. Nga ngayon atong himuon og buhaton diri sa atong kinabuhi mga kaigsunan, mga katawhan. Nga ngayon atong fokusan mo nang igsuon. Ang imong gisalikway kaniadto kay nakay nakitang bati, posible imong na-realize dili man di nga akong gisalikway mo bati ang ako man ning gilabanan. Nayon na nga sitwasyon. Apo yung mga sitwasyon nga murag wala siya bilin nimo karon, pero ugma bililhon man di ay. Napoy bililhon nimo karon, pero ugma dili man di ay. Unang say makalibog ang panahon mo nang ay mo kalibog. Unang kakinahanglan kag maalamon pag detect sa umabot. Unang ang imuha nga future naa ni Jesus. Muna sa tanang kasunod og naminaw, enjoy and stay blessed God. Muna kinahanglan magmatinud-anon ta pag-alagad pagsunod sa Ginoo mga pinangga. Atong daygon, atong simbahon ang Ginoo sa matag adlaw sa tibok natong kinabuhi. Muna mga kaigsunan, akong itudlo ninyo, ayaw gimog pang-apak og tao, ay gimog paghimog dili maayo karon kay ugma imo ginang pagabasulan. Muna mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw, ato gyud nga tinguhaon nga mapaningkamutan nato dili sa istorya lang. Ang pinakalalom natong buhaton kanunay tang magpray, kanunay tang mangialam sa mensahe sa Biblia, dapat mahibal-an nato kanunay tang magbasa magtuon aron mahimong malig-on ang ato nga pundasyon sa pagsulod sa Ginoo. Dili ta maghangad-hangad, maglutaw-lutaw, igso magtando-tando. Kinahanglan ang atong pag-alagad sa Ginoo nagsukad sa insaktong kahibalo. Dapat ang atong pag-alagad sa Ginoo nabutang sa insaktong kahibalo. Nangalagad ka, pangutan, luwas ka, ayon sa nagway. Ay basihin ang nangala nagkadaba nagsimba, nagatog simbahan, nag-Bible study, malangit na oy. Bisan ang giproclaim sa taong malangit nga sa makita sa mata, okay butan kayo, okay kayo. Pero kasayod batas kasing-kasing. Oy, basihan mo na kay isor kung nakita na to ang may buhat, di pa na sure kay ngano man napag kasing-kasing ana nga di nimo makita. Muna makaigsong basihan pa na to, manay yung di pa ta kasiguro. Di manggani siguro ang tanang pastor mangit. Unsa pagkaha ang way simba-simba? Di manggani siguro malangit ang tanang gasimba. Unsa na kinang way simba-simba? Munang pagkadaghang klarohunon sa tong pagsunod sa Ginoo mga kaigsunan. Sa nang alagad ta Ginoo, it's about money. Dahil naman ay gingo, naidasig kay pangalagad si Ginoo mga isa. Grabe yung pakadasiga, maghisgot og bulatot si Ginoo, naagyan. Pero pwede yung pakadaluas Ginoo, way hatag-hatag o ikanapulo. Mga halad, unang bunga, o uban pa igsoon. Wala na po yung uban nga, tighatag tog ikanapulo. Unang bunga. Pertigin dasiga, pertigin labgi pa sa pastor. Wapoy basa-basa ang Biblia. Wapoy ampo-ampo. Napoy kusuking mo ampo, kusuking mo basa. Perti pong batiag kinaya. Basahan ta ning kuan ni Pastor John Rel. Busa paminaw sa pulong sa Dios aron dili mailad sa mga sayop nga mga pagtulunan nga nakabase sa Biblia. Amo na magkuan gyud igsoon. Minaw kas pulong sa Ginoo aron dili gyud ka mailad kay daghang kay mga ilad mga igsoon. Oh, wait. Tando pod. Nakabalo ba mo mga kaigsunan nga kini si Taning sa Tanas napo ninindot nga buhaton, di lang kalabaw sa Ginoo.
Ha? Di lang kalabaw si Ginoo mga igsoon. Wala kong masayo sa akong ugma. Abandonay gitaga. Muna mga kay muhatag ka na pulo kay wala kuno gitudlo sa Biblia sa New Testament. Aw mo na mga kaigsunan na kini maisyo gini gamay ron. Dili mohatag sa ikanapulo or mag-ulik sa ikanapulo kay wala sa New Testament. Nya doyoteng kaning tanan natong gibuhat naabas New Testament pod tanan. Naaba pod sa New Testament tanan. Igsuon ko og mao nang istorya kay wala sa New Testament sa ato pa laktod pa kay istorya atong giniglek gipakawalay bili ang Old Testament. Aw di itong tangtangan ng Old Testament di igsoon niya unsao man nimo ni karon pagdepensa kay wala man sa New Testament gibutang nato inutok inabugadon tani kay wala man sa New Testament gitudlo kay naa sa Old Testament gitudlo so laktod pa kay istorya ipakawalay bili nimo ang gisulti sa New Testament nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon kini alang pagtudlo sa kamaturan. Pagbadlong pagsawayon sa pagkinabuhi ng matar niya kay tibuok kasulatan man mapuslanon. Unsao man na karon igsoon. So dili na to yapil ning Old Testament. Unya igsoon. Kay daghan man kayo nga mga mas daghan man gani ang Old Testament igsoon ko. Ha, mas daghan man gani ang Old Testament. Kay 39 books guna Genesis to Malakay. 27 lang ang kuan New Testament. Matthew to Revelation. Muna mga kaigsunan ko sa tanang gasunod og naminaw. Mao gini ang dako kay nga isyu mo na nga daghang sitwasyon sa kinabuhi mga pinangga partial obedience lang kusog kay mohatag sa pastor pero ang hinata ang kwarta ding gihatag sa pastor gihalin po day tuba halin po day suka ay daghan ra bang sensitiba ng suka mga kaigsunan. Daghang sensitiba na mga pinangga. Ala, bantay mo. Sa kaistorya na mga kaigsoon timan igamit tag inabugadong ginagmay. Kay kulaw mo ha, suka nga gikan sa lubi. Gikan sa lubi ha, walay lang isyo. Itong suka nga gikan sa tubo, okay kay to. Tunay kitaga. Walay timan igsoon ha. Kay wala Kung sayo sa akong kung mooyon ka nga mogamit og abandonay gitaga. suka sa lubi, oyon po kang mananggot. Okay, oyon man kang mananggot igsoon ko, oyon po ka nga pastor mananggot. Muna mga kaigsunan ko, nag-trending kina dire. Grabe yung pag-trending na. Ayaw gyud pag reklamo. Kay kung uyon sa usa, uyon na sa tanan. Muna mga kaigsunan ko, kung okay rang mananggot bisag kinsa, makristohan og madili. So dapat uyon pug ka nga pastor mananggot pod. Muna mga kaigsunan, usahay magsulod gawas ang sitwasyon o man ang kinahanglang ayuhon gyud pag usisa mga kaigsunan, ayuha pagtuon ang Biblia. Unya kabalo mo dili sa tanan nga statement sa Bible nga ma-describe nga ikaw nakasala. Sa first step di pa ka makasala, wa pay sin diha, wa may mabasa. Pero ang linugdangan igsoon kay sultian ta mo sa tinuod prangkang pagkaistorya white pugong-pugong basag kinsay ma apiro sa nigsoon suka pa na karon pero sultian ta mo sa tinuod daghang nahubog sa suka kay gikwaan og sili igsoon giinom kay lami naman kay giinom labi lang maglain na hunon laktod pagkaistorya daghang taong nahubog og suka kay kung walay mananggot usa wa gyud mahitabo wa gyud ma-provide igsoon ko nga suka wa gyud bisag usa walay mananggot pero kay naaman giunsa
giinom ag suka gikwaag sili. Nahubog gihapon. So laktod pa ka istorya angin gihapon. Lahi ang naa, lahi ang wala. Kay igsoon dire nahitabo gyud nga gikwaan gyud na ginhubog. Mo na mga kaigsunan, usa sa dako nga sitwasyon. Dili ko mohatag og gamay nga lake nga pwede kang makasala. Gamay lang nga lake. Mo na mga kaigsunan ko. Manitiman ay dili pwede mugikan ang usa ka klase nga tubig. Sa usak ang tubig di pwedeng usa lang katubod mugawas ang duha ka klase ang tabang ug ang parat. Sa una ngay gayon murag wala. Pero kasayod ba ka sa mga consumer? Pero mas maayo gyud ang wala. Diba? Managingon na ang usa ka tawo bisag mag-unsag amping og drive og motor, may tendency nga matumba. Timanin ha? Bisag unsa siya ka maayong mo drive, ka nag-amping, may tendency, may posibilidad, may porsyento nga siya matumba. Pero ang usa ka tawo nga walay motor, wala ga drive og motor, walay posibilidad nga siya matumba tungod sa motor. Lahi gyud ang naa, lahi gyud ang wala. Imani ha? Lahi ng naa, lahi ng wala. Muna igsoon. Muna klaro kayo. Muna mga kaigsunan ko sa tanang Sodomina, muna akong itudlo, muna initabo sa akong kinabuhi. Kaniadto na mga pastor nga gasulti, gawali, na mga butang nga sakit kay na akong paminaon. Pero kabalo mo sa akong gibuhat, kining sakita ni ako ning pamalandungan kay basi karon di pa na ako madawat ba someday akong pamalandungan akong tun-an basi og madawat ko na ni. Or basi di pa ron madawat pero mo'y kamaturan kay timan naay mga insakto nga gikan sa Dios pero dili pa madawat sa dughan. Naapoy mga sayop nga di madawat sa naay sayop nga tudlo dali kay dawaton sa dughan. Naapoy sakto nga tudlo di dayon madawat sa dughan. Kinanglang pamalandungan igsoon kay dili beta ng sakit makadaot. Muna mga kaigsunan, sa itong pag-alagad sa Ginoo dapat naagyod sa insakto nga kahulugan, naa sa insakto nga pagsunod, naa sa insaktong kabalo Roma 10:2 mga kaigsunan. Muna'y dapat ginato nga siguraduhon mga kaigsunan nga diin ang pagsunod na to sa Ginoo tama. Timan naay mga tama nga tudlo sa Biblia nga di madawat kay sa tao. Even sa mga Kristiyano, even sa mga pastor, usay ang kamatuoran balion pa. Pero mo ni ang kamatuoran igsoon. Dili nato hatagag bisan gamay nga lik ang atong pagtudlo, gamay nga tendency, posibilidad. O di ba? Kada bang posibilidad? Ingon mo saka kog lubi pa. Dong may posibilidad kang mahulog. Maghinay ra ko, magamping ra ko. May posibilidad gyud. Pero lahi gyud tong wala mo saka. So atong tanaw nig sumaning kamot nga sa tong pagtudlo walay lake bisan gamay. Ha? Walay lake bisan gamay. Munang daghang mga butang maingon wala magoy mabasa sa Biblia.
Wala mangguna kanang udi man na mabasa sa Biblia ng kanang gipang isgutan. Wala may sala about ana. Oh. Yes, correct. Walay mabasa. Pero kabantay ba ka? Wala kay mabasa nga makasala ka ng dapita pero nagpaduol ka. Nagpaduol ka sa posible nga makasala na ka. Karon igsoon. Karon, ang usa ka tawo nga nagbaklay, nagsuroy-suroy sa kalsada sa mga naay sakyanan, di ba may tendency, may posibilidad nga siya maaksidente, maligsan, madumugan o guban pang klase kay naa siya sa highway. Unsay kalahian igsoon ko, naa kay tao nga naligsan og truck nga naa sa baol nga wala magi truck moagi wa magi motor bisag bisikleta anong baol. Muna kung but ipasabot igsoon. Pero adto siya sa syudad, adto siya sa highway, may tendency ha, nga maligsan siya sakyanan dito. Kay naa siya sa highway. Pero adto siya bukid, wagi mo agi bisag bike na lang. Wala gyud. That is why sa atong pagtudlo, naay mga sitwasyon nga usay may ta mag-amping magbantay. Yes. Pero may tendency, may posibilidad mas maayog yung layo gyud ta igsoon. Kung mo na sa estudyante, nato Pastor John Rel Suito mangyud kayo ni. Kung maggrado ka og kanang 75 imong paningkamutan ng 75, sir, okay gyud kayo ni og makapasar na 75 pasar. Oh, sige, pasar. Pero kabantay kay igsoon ko, pag ang imong gitingwa nga 75 ra ang imong pasaron kuaon nga grado, mo na okay na. Di ba og mulihis nag usa ka point, ay kung ing na 75 pa na. Ay kung ing na 75 pa na. Og ari ka sa rating nga 90, 95, pag mulihis na gamay, 94. Mulihis pag yung gamay, 93. 90 gihapon. Munang ayaw in town igsoon ko sa atong pagtudlo ninyo, di ko moingon, di ko modasig ninyo, nga diin, anha lang mo sa 75 nga grado, kanala inyong kuhaon 76, dapat arimog 90, kay makalihis-lihis na 90 ra gihapon. 88 or 89 ra gihapon, parang aray kang 75, mulihis na ko sa ka-point, di na gika-pwedeng mo graduate. Labi nag sa mga major, 85 up ng kuhaon igsoon. Muna sa atong pag-alagad, sige no, ayaw ng lake. Ayaw ng lake, igsoon ka na bang posible nga? Posible magining mutagas ba? May tendency, may posibilidad. Muna akong gitudlo igsoon, kung atong klaronin nga pagkatudlo, kung muna'y kiingon, kung mooyon kang mogamit kag suka sa lube, oyon po kang mananggot. Pag oyon kang mananggot ning mga katawhan, mga kongregasyon, oyon po ka nga mananggot po ning mga pastor. Kay wa may sala nga mananggot ka, parihar ba itang tao? Kuyawa dagway no, inigari nyo dire ba? Naraba mi lubiyaring ubos, igsoon? Na mi lubiyaring ubos. Pastor, ayo, nas pastor, magpaampo ko. Ay wala pa, to pa, nangabis pa. Sama na, para pang suka ragod. Pang suka ra ba? Do you think ang taong moagi igsoon ani ha? Hatag ko niyog logic ba? Do you think makit-an ko ako si Pastor Kim nakit-an nga nananggot igsoon ko? May gibutang nga nagstampar para suka. Si Pastor Kim, si Pastor John Rel makit-ang mananggot. Para suka ra ang purpose para suka. Og naay moaging mga Kristohano naay moagi diha unsay tawag sa tao nga mananggiti, di ba palahubog? Ikaw ray naghimog sala sa taong makasala nga maingnon kang palahubog, natural. O di ba? Muna igsoon ko, og ikaw usa ka tawo ni anha kag diskuhan nani ha. Wala gyud kay planong manisko. O ning adto ka or niagi ka ning standby ka na ay nakakita, nakasiklak, nakabidyo, ay kung ingna nga di ka matawag nga nanisko ka. Igsoon ko ayaw ibutang ang imong sitwasyon sa posible kang maalanganin, posible kang maakusaran. Pero wala na si mong plano. Muna igsoon, muna ang mapalayo ka sa dapit nga posibleng kining makuan ka ba? Kanabitang mura kag matakdan. Sa panglantaw sa tao, timaniha, ikaw wala ka nakasala. Pero posibleng ikaw mo hinungdan nga ang tao nakasala. Ha? Muna mga kaigsunan nga naatay lake usahay, muna ang klaruha gininyo igsoon pangka por pangka pang istorya.
nga din atong iklaro ang pagtudlo nga walay bisan gamay kay ngano sultihan ta mo sa tinod dire sa amo nga lugar 100% og daghan kay mga saksi igsoon. 100% ang toyo suka pero gipalit ang suka dili aron gamiton sa unsang gamitonon diha sa balay, giinom pagkahuman kay hubog na tiwas kahubog. Grabe son lahig din yung pag ang tao di ay kanabitaw mura na gyud og ganahan na gyud kayo anang putanga. Uy gikuaag sili ang uban wa gikuaag sili. Pero ang toyo ato suka. So lahi ang nay nananggot og lahi nga walay nananggot. Kanindot sa saan mo kanak Muna mga kaigsunan, daghang mga butang nga atong iklarong itudlo diha kaninyo. Aron dili ta mahimo igsuon ko nga nailikids nga gamay. Basa tag minsay mga kaigsunan. Tama pastor, gikan ni Pastor John Rel. Listen, ayaw usab ibutang ang imong kaugalingon sa usa ka peligro nga lugar. Sama ni Yutiko nga nahulog sa bintana kay nakatulog at tinuod. Tanawa hinoon. Kung si Yutiko igsoon naglingkod pa to sa nang naibungbong, nay kahiragan, di ito oy mahulog. Muna ngayong ibutang sa peligro nganong ibutang manimo ang imong pagkapastor, ang imong pagkakristohanon nga kana manggod nga place, kana nga dapit, kana nga trabaho. Murabag bati ang imahin. Bati ang imahin. Ay una ako no. Kana nga imahin nindot den imahin diya nga mananggiti ka. Ya ang conclusion ra ba sa tao pag mananggiti palahubog. O niya karon makit-an usa ka pastor na nanggot. O sa inyo ka istorya be. Di man ha pag uyon ka nga mananggot ang usa uyon kastanan. Basta ka mao lang. Ako katigo mo ko mananggot. Kasayon. Yaman po milubi diring mubo. Kung sa kay tan-aw diri likod sa Tigumanan igsoon diri sa Shine FM na sugong gibitay aring bulok. Para suka rin eh. Nay makabisita. Uy, mananggiti na si Pastor Kim. Mo inom na tuba. May mag-imugimutangan para suka rin eh. May man ang nas ulo. Kana kay Pastor, kana kay Kristohanon para suka rin na. Munang ayaw ibutang, sakto kay Pastor, ayaw ibutang ang imong sitwasyon sa peligro. Ayaw ibutang, igsoon ko nga butang. Diba, sa kabantay mo sa pagkaon? Ug makaangin gani kas pagpasala in lagkaon na kay maangin siya pero wala ka makasala sa imong apart pero tungod kay naay posibleng makasala aw mo na diha mo na igsoon ko sa unang nga eksena wala kay mabasa nga makasala ka wa kay basang maimpierno ka wala kay mabasa na tanan pero sultian ti kas tinod sa unang nga step second step third step hangtod magkadugay sa una mo ana man na dai usa ka example. Usa ka example igsoon. Papalita kog suka moingon ka. Papalita kog suka Brad. Papalita kog tuba. Unsao man? Among inomon ni pare. Ay dili wala man ko mamaligya og kuan suka. Aw kining tuba nga ilimnon kay makaangin man kus pagpakasala. Kining ko suka ra man. Sige kana lamang suka. Sige suka na lang nya bago bedawat. Ako lang man ni suka. Giyon sa nimo pagsiguro 100% sukao na. Yon sa pagsiguro nga sukao na 100% yon. Maana man alang-alang pa maning sukaon ato lang sa ning imnon. So may tendency kaysa wala gyud. So wala gyud. Kung nahubog man sila at least wa kay labot. Basag mensahe tinuod jud pastor diri na ami kauban mananggiti siya pa jud supply suka sa suka tuba sa church makaangin jud di ay klaro kay sa una kung in terms of ibutan to purely wala tay mabasa nga makasala wala tay mabasa nga maimpierno about suka about ana pero giunsa nato nga sa tanan nga consumer 100% maura na purpose. Yan sa to pa ako mananggot si Pastor Kim. Do you agree?
Kay di man sala mo agree ba mo? Kaming mga pastor mananggot amo pong sukaon. Wala kong masayo sa akong uma. Mana mga kaigsunan na ay mga sitwasyon Itagana. nga sa ako gani kinabi ako musulti ko ni igsoon ha. Wala kong Kani adto ako ni nga gikuan mismo nga disiplina ko sa akong kaugalingon. simba. Kani adto mga kaigsunan sa gatrabaho pa ko, halos tanan nga mga nindo mga mahalalon nga mga pagkaon diri sa Negros. Ako nang nasudlan. So katong nga mga mahalalon ngano man daghan pa ko napa ko'y trabaho atong panahon na. Dumagiti diri sa Gihulngan, Gihulngan to Canlaon, San Carlos, diri sa Negros Oriental, na mga nindot nga mga kalan-an diha ako nang gisudlan na mga nindot ba kanang mga malahalon og mga pagkaon. Ako nang gisudlan kani adto. Sa wala pa ko nag full time sa ministry. Pero kabalo mo igsoon, pagdating sa kani adto napa ko laag ko suroy bisan asa kanang maligog dagat, enjoy sa kinabuhi. Muna akong trabaho kanadto sa diha pa ko'y trabaho. Pero kabalo mo sa akong disiplina igsoon kay ayoko nga naay makasala. Ayoko nga naay maghunahunag bati nako even wala pa nako nang hunahunaa. Unsa man pastor, karon igsoon nga nanako sa ministry, dili na ko yano nga musulod niya na mga malahalon nga mga kalan-an. Ano man pastor? Dili na ko musulod ana igsoon. Kada mga sikat or mga ilado, gawas lang og dadon ko. O dadon na ay somebody nga mudala nako. Nga naman pastor, naglikay ko nagamping ko nga mabutang sa hunahuna sa makakita nako si Pastor Kim ag among kwarta ag among ikanapulo og mga halad tuaragi kaon-kaon kami gigutom siya perting kaon. Advance na kog utok igsoon, advance na kog hunahuna. Di ko ganahan nga diin posible silang maghunahuna nga ang kwarta sa ministry akong gikaon-kaon, akong giligo-ligo, akong gi-enjoy. Di man sayop nga di na sayop nga mosulod ko anang lugar ha. Way sala ana. Ana mga nindot pero galikay ko nga posibleng naay makakita kay lado be ko dire. Naay makakita aga mong gihalad. Ag kwarta. Tuara dito. Di ba galikay ko igsoon. Mananggaamping ko pag-ayo sa pagsulod sa mga dapit gawas og nay modala na mo invite na ko kuyog ko. Akong giampingan ang akong dignidad, ang ilang relasyon sa Ginoo nga dili maguba sa sayop nga akala. Say makasulod ko igsoon og dadon ko sa ko mga yaan nay mo libre nako. Pero nung kang ako, no. Ako nang giampingan igsoon. Mo na nga mo na naon dili sala nga mosulod ko. Okay? Dili sala nga mosulod ko. Dili sala nga mo palit ko dito. Ano man na ako ikaw galing yung kwarta sayop pa nga mo palit ko mayong pagkaon, dili sala. Pero posible usab nga naay makasala kay naghuna-huna man sila dili mao. Para na lang to be safe na lang yod. Ako na lang mag-amping para dili sila makasala. Okay, so lain nga mensahe tinuod jud na. Dapay lain maura na sa okay, gikan ni Pastor General maura na sa Kristohanon nga dili daw mo inom og ilimnon nga makahubog pero mamaligya og ilimnong makahubog unya naa Hinuon nag-inom sa iyang tindahan. Tinuod na dili maayo sa usa ka Kristohanon nga mamaligyag ilimnon nga makahubog og uban pa. Makaangin gihapon na basahang Lucas 17 ano. Abdo 2:3. Wala mga kaigsunan atog yung klarohon daghang makaangin mga kaigsunan sa tuang pag-alagad sa Ginoo. Diliton mo inom, diliton mo konsyum pero si tawagan ni ay kini producer ta tuklod ta sa mga katawhan. Una mga kaigsunan pailain no. Dili man sala nga mag-short ka. Di man na sala igsoon mga babae maghukas pa kada di man na sala. Basta naa ka sa sulod sa pribado nga lugar pero sulay gawas. Diba diha na magsugod ang mga sala. Muna itong klarohon igsoon
Daghang mga butang nga wala kay nato maklaro. Munang igsoon ang pagtudlo ni Pastor Kim dili mohatag. Dili mohatag og lek. Dili mohatag og tendency nga posible ka makasala in 1, 2, 3 steps. Itudlog igiya kaninyo mga kaigsunan ang kamatuoran. Kay ngano, kung magtudlo ko ninyo igsoon, samaras kasagaran, hapoy-hapoyon mo para mohatag ikanapulo, para mohatag og kwarta or mo love gift, mga kaysa pasensya. Wa ko magkinahanglan sa imong kwarta, ang akong gikinahanglan ang imong kalag nga malangit. Yes, gakinahanglan mig kwarta igsoon para sa ministry, pero dili sa paagi nga muramig magpakiluoy sa tao. Dili sa paagi nga mura na may magpakilimos. Ang among tumog tinguha igsoon ko, mutuog mudawat ka sa kamaturan. Manang di may muhatag og chance na ikaw posible makasala. Dapigi ang Biblia, dapigi ang Dios para sa kamatuoran mga kaigsunan ko. Salamat mga kaigsunan ko sa inyong pagsunod o pagpaminaw, paglantaw. Sa tanan nga gasunod kaninyong tanan diha mga kaigsunan, bolo-balansihan ninyo ang mensahe, asa ka. Sa kamatuoran ba? Sa mga butang ba nga biblikal? Tun-i pag-ayo igsoon. Kaya kini nga itong pagtudlo ining Shine FM, dili ko nilubag-lubagon. Dili ti ka uyon-uyonan pag mali ka. Pero ako pag nagkamali sab ko, willing ko nga mahimong makoreksyonan usab. At sa ato nga pagtapos mga kaigsunan, maghimo kita og mga pagampo. Ikaw karon nga may sakit, may balatian, may problema, may kalisod ug unsa man, dangop sa Ginoo, tuhoy ang Ginoo, dawata ang Ginoo, kay makaangkon ka igsoon sa kapahulaya sa imong kinabuhi. Mao ka na igsoon og dalaygon ang Dios ining kagabion nga naglantaw na minaw ka. Nini nga mao nga mga mensahe, ayaw ulog-ulogi ang Ginoo sad sa ari. Pertitang magkasaad, pertitang dasiga karon, pero sa katapusang mga adlaw, pag abot sa grabing kalisdanan, napapas na ang imong saad. Muna igsoon kini nga Shine FM gikan kaniadto, di ko mga risgars kung kagalingon sa pamaagi sa Ginoo. Gikan sa 2017 hangtod karon, naay mga kadasig, naay mga kaluyan, naay mga problema, naay mga kanabitong naay mga mo-guide nimo, mo-tudlo nimo. Wow, salamat sa Ginoo, naapoy mo pa discourage, mo paluyag uban pa. Pero hangtod karon igsoon kay timan kini nga Shine FM dili gyud ni ako. Dili ni ako gigo akong gipamanage. Timan ini. Kay iyan ning gisugdan pagpatingog, siya poy mutapos nga dili na nimo tingog. Bawra na ang kamatuoran igsoon, di ko magsalig sa akong kaugalingon. Wa ko i-finance kay wa ko i-trabaho, pero may Dios ko nga gisaligan, siya mo padalag kwarta. Muna igsoon timan ini. Kung siya magpadala pag kwarta, ibayad sa kuryente sa mga gikinahanglan tanang maintenance ani kay di na po gani guba ang laptop. Siya ray bahala igsoon ko. Ako nagatuo nga ang Dios buhi. O kung may oras man nga gipatingog, may oras sab ning pagapalungon sa panahon sa Dios, sa paagi sa Dios. Magampo ta mga kaigsunan, amahan na mo nga langit nun, dalaygon ka sa tibok namong kinabuhi. Lord, salamat sa mga kapasturan nga naa Lord naningkamot sa pagtuman sa imong kabubuton. Salamat Lord sa walay hunog, walay undang nga pagatiman nimo kanamo. Lord, mga kaigsunan namo aduna may sakit, balatian, problema, kalisod. Ikaw ang Dios sa langit nga amo nagisaligan og giyukbuan og nagtuo kami Lord nga ikaw ang Dios nga maghatag sa kasulbaran. Mga sakit, balatian, problema, kalisdanan, kagubot sa pamilya. Tapos na ining orsa tungod kay naa ka nga Dios nga among gituan magasulbad ni ining tanan. Thank you Father God. We love you Jesus. Thank you Lord. Sa tanan nga mga sibyanan nga imong gipabarog Lord, nga imo usab Lord, nga giatiman. Salamat kay niining tanan. Lord, dalaygon ka tibok namong kinabuhi sa among nga pagpahulay, kuyog uban ka hangtod sa kabuntagon, ug hangtod og mga adlaw makita namo ang kasidlak sa adlaw. Ug amo kini nga i-enjoy sa tibok namong kinabuhi. Salamat Lord, kining tanan akong giampo, pinagi sa mga anak nga mga Jesus Kristo luluwas, kitang tanan magaingon. Amen og amen. Okay mga kaigsunan, thank you so much inyo nga paglantaw, pagpaminaw. So maga-sign off na sa pag-sign off na ko mga kaigsunan, tapos na po wala na ang broad. Balik na po taog mga kaigsunan. Okay, kay basig malubat ang battery.
Karon isang grabe nga blessing powered by solar ni mga kaigsunan kini naga-on dire. Ikan ni ganihang buntag alas 5 to 8. No, so manigson nang gipamagi sa Ginoo nga makakuanta maka-save taon ta kabit na kuan ili dako kay bill gid bang kaigsunan dinhi kining saka ng kilowatt hour. So kitang pangitaan tog paagi nga maka-under ni so karon operated by battery na lang ni mga kaigsunan o tong power bank. Then ugma balik na sab ni power bank na sa solar gihapon mga kaigsunan. So salamat kay sa Dios na siya naghatag og mga pamaagi. So ampo pa ta nga add more batteries para pag yun makalahutay pag isig taas-taas nga oras mga kaigsunan. So taas na kayo no from 5 to 9 kayang-kaya niya mga kaigsunan but ato lang bilinan og gamay para na pod pulawan para buntag mga kaigsunan. Salamat kay sa Dios sa mga pamaagi nga gihimo sa tanan kaninyong tanan nga mga viewers. Hi, hello. Balansihan niyo ang mensahe sa Diyos Sigson kay si Pastor Kim kini nga broadcast kini nga pag live na to di ni mohatag og gamayng link nga sa Pilmiro dili makasala ikaduha di makasala pero sa ikatulo ikaapat ikalima pwede nang mo giya nimo sa pagpakasala. Salamat sa ngalan sa tibok persa ni nga mao nga sibianan kini si Pastor Kim Ryan absent makasal mag-ingon kaniyo sa katapusan sa tanang plano sa tanang gusto nato pagabuhaton dinhi sa kalibutan pwede ka natong sipiaton apan ayaw gyud sipiata ang pagtuo pagdawat ni Kristo isip personal nga manluluwas. Daghang salamat may gabi kanatong tanan. God bless us all. Bye bye mga pinangga. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. You have been listening to 95.9 Christian radio station Shine FM, owned by God and managed by Pastor Kim Ryan Macasong. Our studio is located at Batang Tihil, Gihungan City, Negros Oriental. A non-commercial radio station fulfilling its clear intent of broadcasting the good news for the salvation of all and playing heart-captivating Christian music, encouraging and inspiring everyone to experience the life-changing love of our Heavenly Father. This station is purposely founded for the glory of our living God and operating from morning to evening. Thank you for listening and keep the fire burning, mga ka-shiners. Shine FM 95.9 is now signing off.